Hello mga ka-listeners, good evening. Ang oras alas 6:59 sa kagabion. Nya, good news kay naayo na gyud. Di na gyud maglangas ni cellphone ka-listeners no. Ah, nakakita naman mo no sa akong vlog no, sa atong intro vlog no, giayo nako. Naayo na gyud siya ka-listeners no, di na gyud siya maglangas. Legit gyud ang LCD nga na-order sa Shopee no. So, katipid ko sa gasto unta sa pagpaayo no kay naayo ra nako tungod sa LCD nga na-order nako sa Shopee ka listeners no. Og makabasa na ko sa inyong comment ron. Nya perting daghanan na ra ba natigom na naman namo na lang mga ka-listeners nako og basa sa mga intro sa drama no. Di ra nako usahon kay makuan mahurot ang oras no. Unya mubo ra ang atong intro vlog sad no. Sa inig na lang sa drama ang pagbasa sa inyong comment mga ka-listeners para di mo malangan og paminaw no. Nya sa dili pa di ay wata ka-upload ganinang kadlawon kay nakatug ko sa kapoy. Kay pertig yung duha ka adlaw nga buntagay ko hapit ba o itog sa sigig edit niya paabot ko nga makadlawon kay mag-upload nga ba way tarong tulog muna nga wata ka upload ganina no kay di na makaya kapoy na kayo medyo labad ulo pero karon maka-upload na buta duha ka drama na ning kuman aning happy the kid that part 10 agaton tong isunod ang part 7 no nya na day ka comment ari day nga murag nakadugang sa ka labad sa ulo ito lang basahon ni listeners no kay mura mag basher sa ni siya basher mura magbuy klaro ning iyang comment mura magbuot mga listeners no nga basa ako lang basahon mga listeners para makahibalo mo no di lang ako i-mention no letter A ang profile no comment siya boss unta kompleto ni nga drama kay sa RMN Davao baya nini mo gikuha kung dili ni kompleto ayaw ni ipadayon og upload kay malibog imong mga listeners laktaw-laktaw ayaw pagsalig nga dili himinaw og drama imong mga subscribers kini ang comment mga listeners ba murag wa ni katan-aw sa to ang intro vlog no una sa tanan sa atong pag-intro vlog sa mga drama nagpaybalo na ko yung daan nga nadyo tay mga episode nga nakulang kay wata kakuan sa ubang kopya kay nay mga higayon nga walay live streaming sa DWHP no nya DWHP sa Cebu ning ato ang gisundan nga mga drama dili ni RMN Davao ini iyang gi-comment diri kay ingon siya nga boss unta kompleto ni nga drama kay sa RMN Davao baya ninimo gikuha kung dili ni kompleto ayaw ni ipadayon og upload kay malibog imong mga listeners laktaw-laktaw ayaw pagsalig nga dili himinaw og drama imong mga subscribers unsa gyud ni siya no magpataka ni siya RMN Davao nga ang ato DWHP RMN Cebu man itong gibasihan abot man ni siya RMN Davao mga listeners no nya mura mag paundangon ta niya kay tungod lang kay naay mga nalaktaw una sa tanan nagpahibalo na ko daan nga naa yung mga nakulang pero importante nga natay sinugdanan nga nabutay katapusan masabtan gyapon pero kung wala ni siya kasabot ano magpabilin pa man ni siya mga listeners og paminaw nga wa man di siya makasabot sa atong gi-upload pwede ra man siya og mo dong siya sa radyo adto siya maminaw no Armin Davao man siya ga paminaw di ay di dapat dito lang siya sa Armin Davao dili kay ari siya magsinamok sa atuang nga mura magpaundangon ta nya unsa kinsa may maapektuhan og gahon ning undangon di kamo di ba mga listeners kay kamo sige gani mo request asa nagsumpay no ang kapaabot mo sa mga sumpay sa atong naasugdan nga mga drama nga bisag naay mga episode nga nakulang pero atong na tarong og edit nga masabtan gyud na lang gyud nalaktaw pero dili man ni makatandog no sa
atong pagpaminaw tungod kay ang drama masabtan man ginato ang dagan sa istorya. Basi nagtuol lang po ni siya siguro ba nga kini nga tong upload dili na to humanon. Nagtuot tingali ni siya nga way ending ba. Ang basig naminaw ni siya sa kang Amiga Drama no kay si Amiga Drama nagbase man sa DXDC pod nya Armin Davao na nya tingali nagminaw ni siya kang Amiga Drama nga mabitin tingali ba kay walay ending nakulang man so way ending mura man sa ako man gibasol kay Armin Davao kuno dili Armin Davao ni ako sa DYHP RMN Cebu ni ato mga ka-listeners no dili taw ni Armin Davao ang nag-upload og RMN Davao kanang kana si radio vlog kay DXDC gina ang mga upload niya ron panugon kanang buya katong mga upload niya nga gugma ni mama tunglo ni Opelia sa DXDC to niya gikuha kay gauna man siya sa DWH kuan siya sa gabase siya dito dili sa DWHP kaya sa DWHP taas man ang live streaming niya taas po kung imong downloadon dako kay kagasto sa load sa live streaming una dito sila nagbase sa DXDC kay giputol-putol naman daan muna nga mas dali ra to kumpara sa DWHP kini nga tuwa hago ni kay live streaming guni taas kayo dako kay gasto sa load ja may gani kay wata mo wa ko mangayo ninyo pang load bisag naam tay mong hatag nay mga ni PM nay gusto mo suporta mo sponsor pero wala ko mudawat kay maikog ko mudawat mga ka-listeners tungod kay balo na mga hinay among data dire mag-agwanta lang jud way tulog tarong maabot kadlawon kay mo ana pa mo kusog ang data no muna nga kuan kanang mas lisod ning ato kay nata nagbase sa live streaming no nya kini itong mga drama na upload doon mga niagi pa ni mga tuig mo nang mas lisod pangitaon kay kung digit ta makasure nga naa yung mga episode nga makulang kay na may mga time nga walay live streaming sabi na og madaot ang kuan network nga na no muna nga kung wa ka ganahin no sa ani nga tong mga upload pwede ra magdi ka maminaw no pero irespeto lang po nato ang mga listeners no kay nagtaktang ba sila excited na sila sa mga sumpay niya ikaw rin makaingon kay imong gusto ni mga undangon na lang kay nailaptaw pating ita sa dang nga istoryahan no nga tungod lang kay nay mga nalaptaw pa undangon ta yan okay lang ta mo paundang kanako kung taga DWHP ka kay para ni Sir Idol Emmanuel Sakol hangyo siya nga undangon sa na ay stop sa nako tong hapila kay naghimo silang salida aning stop ko kaya hangyo ng writer niya nauman naman sila sa salida mo nang ipadayon na taron kay sige man og request ang atong mga listeners nga ang sumpay lagi muna nga dili ta ni siya magpakuano kanang magbuot ba dili siya magpaka-killjoy ba nga ang uban nga lingaw na unsa mo kalit ang taga-undang kay tungod lang aning wa siya kauyon kay nilaktaw bati sa kayo no murag killjoy ra kayo ni buot sabto no kay ano paundangon matatungod lang kay nilaktaw nga ni sulti naman kudaan nga nagi mga episode nga nakulang pero masabtan gyapon tungod kay namon tay sinugdanan na po tay katapusan no ya mga ka-listeners unya na kung basa sa inyong comment sa ending na no ato lang kanang namanamon nya pasensya kayo no kung wa ka kauyon no pasensya kayo no kung kakauyon sa itong mga drama nga nay mga nalaktaw no nga usbo na ko dili ta sa Armin Davao nagbase sa DWHP ta sa Armin Cebu okay ug mga ka-listeners magpadayon na tayo sa part 10 sa Happy Ducky Duck. Dako kayo ang kadismaya ni Bibot sa iyang mga plano nga mabawi ang itik mao nga naghubog siya sa iyang kaugalingon uban si Brenda. Ug nga lang pagkagabi namisita siya sa ilang bila uban si Goryo. Apan si Bila ug si Abyang daling miikyas. Apan gihangyo sila ni Goryo nga patubangon si Bila ni Bibot. Namalibad ang dalaga. Apan si Abyang ang isog nga mimando kang Goryo nga paulion si Bibot tungod kay nanimaho naman kining bino. Kay kalaan, niyang nagsumpay ni nga tong sugilanon.
Happy Daki na! Tarong na sa usa ka taong mamisita din, eh? Ay. Nga na ni Mahong Ay, Bino. paminaw na, good. Kalma lang mo, kalma lang Sige mo. ka, balik ka dito. Ah. Balik dito, Goryo. Og ingna siya, ha? Nga pabalikon ra siya din, kung di na siya man ni Mahong Bino. Lakaw na, Goryo. Sultihig yun siya, anak. Nakadungog ka? Nakasampot ka ba? Di na na mahimo, Abyang. Aw, kung di ni mo mahimo, ako yung sulti niya. Bebe, padapli. Oh, Ha? Ako ba siya Ako nasulti, ako nasulti. Ah. Bidagin ninyo. Manukol naman muna ko Lakaw na, Goryo! Aron di ko maglagot! Nulun, mga bayana. Oh! Mga kuway ka ikong. Huh! Awar gidis tatay nay. Nisugod na sa bisiya ay. Pasagdahin na siya! Iyahan ang sa! Kagipadayon niyang nanimahong Bino! Hay naman si Bilanoy. Kuan, sir. Naalay gamayng gitiwas ka trabaho. Muanhin to siya ron, hal rama ako, sir, ha? Agi Okay. mo naman ang hala. Oh. Ya, nagsulti kas tinuod na Ah. O inyo ra kong gilimdan. Awa, sir. Uy! Tinood akong gisulti ni mo. Muanhin na tulos bila, hal. Lisura na yung inyong ini noy eh. Lisod ka ng ingon ini. Muro matag doon ay sakit nga mananakod nga permitang likayan. Pasensya na kay ka, sir, but... Pwede ba magsulti ta sa silong na Oh, Kaya doon ako'y gustong isulti ni mo. okay, but. Okay, Ikibot. Sulti mo Ikibot. ka. Tana, sir. Tana, sir. Usa man, ha? Usa man. Usa man. Di ba, di ba Sige, noy? sir. Di ba nagsabot naman ta ini? Sige lang, okay lang. Nangkaton ko ng ilong ni mo ron. Okay lang, Di ba nagsabot naman ta ini? Gawin man ka. Hay naman ay imong saad nga imong anak mo tagad na ako. Ha? Nausa naman ni ron. Nga pulos naman na sila naglikay na ako, ha? Huwag kang mag-uol. Ha? Ay, nagkasuko. O lagi. Imo namang hala. Oo. Ikaw naman itiganan ko sa hala. Ako mabalakan ini, ha? Huwag ko mabalakan sa imong asawa. Nga wa makauyon ako. Huwag ko mag-uol niya na. Ang importante nga si Bila in taon di mo ayad na ako. Pasensya na kay ka, sir. Sir Bot. Sir. May na nga maglaruhay ta. Kung wa kay mahimo, aron pagkontrol ni Bila, magbantay ka na ako. Paninglon giti ka sa imong utang diri nako. Sir, mo bayad man yung kuwan Di ka makabayad nako, Ligoryo. Ayaw kalimot nga naa kay utang ni Papa. Kung wa ko masayop, 500,000 ang imong utang niya. Oh, siga man ang mata nimo. Ha? Nagtuo ka, wa ko mahibaw niya na. Sikreto kang nakautang ni Papa. Di ba? Wa man to na ko utang nga, sir. Nasayod ang imong kanhi amahan nga siya mismo mo imitanyag nako. Nakadungog siya ni Adto nga doon ako yung problema mga iya kong gitabangan. Uwa ko niya puhama. O hinoon iya kong gitagaan o kwarta hala aw hal. Oh, ako lagi tong limot-limutan tong imong utang din ako. Ha? Huwag bahin sa imong utang ni Papa, di ko mo to niya na. Saksi ko noy, nga nangutang kag kwarta. Ug pwede ti ka paninglan niya na, tungod kay dako ka ng kantidara. Pero Sir Bot. Kay Goryo, masirbot ka karon. Ha? Nahibaw ka gid gamay kong tao, di ba? Pero kining gibuhat sa imong anak o sa imong asawa diri na ako, dili ko makadawat ini. Dako kay mugutang kabubuton ako. Busak inanan nga inyo kong suklian og bayo. Kay kung dili man gani, mupasa ka kog kihabatok nimo. Pero sir, wa man ka mag-away, sir. Maayo man ko nimo, sir. Mayo ka nako. Hal. Pero wa ka kadisiplina sa imong anak o sa imong asawa. Nahala, hatagan ti kag higayon. Mubalik ko din hiugma. Kung maura gani gihapon nga magdikay sila nako, ikaw ang manlubag nining tanan noy Goryo. Kumusta yung pamati, Cho? Sir Ben, kumusta na pamati ni mo? Ha? Oh, okay. Okay na kayo. Okay na kayo akong pamatian doon. Relax lang, Cho. Relax lang. Matod sa doktor, kinahanglan yun ako ang igong pahuway. Oh, Diyos, lagi. Grasya kayo sa Ginoo, sir.
nga dali kang nakabawi sa imong kusog. Wa kay angay kabalakan, Chok. Lagsik na kay si Happy. Kaistorya na ko si Hippie ug si Attorney Jim Del kagahapon. Ako silang giasuyan sa tanang hitabo. O di sila katuo sa akong gisulti nga pinaagi sa etiko na luwas. Imo di islang gisultihan, sir? Unsa pa may akong itugaan nila. Di na ko pwedeng limdan ang akong kaugalingon sa ako mga nasaksihan ni atong tungura paklay. Andot. Okay ra na, Chok. Ang ngayon na siya gyud nga ikapasigarbo ang balaan ng buhat nga pagluwas ni Happy nimo ug sa uban pang giluwas niya. Dili ka na kung biligrudot kung mukatap ang balita may tungkol ni Happy? Di na ito mapug nga nagkamatuuran, Clay. Kung doon ay mga tao nga magka-interes gyud sa tong itik, mo na'y butang nga angay na tong pangandaman kanunay. O kung ado naman sabyo'y magtinguha sa kinabuhi ni Happy, di siya mayano sa pagkawat o sa bisan unsang matang sa daotang paagi siya mapildi. Kay si Happy, usa ka kamhanang itik. Sa laktol nga pagkasulti, di lang gina mahibuong ini, sir. Kung doon na gila yung mga taong magka-interes ni Happy, gawas ni Bibot. Maunay labing tinuod paklay. Sa akong lang gikayon, kita nga nasayod may tungod sa kinatibok ang kinaiyaw o abilidad ni Happy. Andamon sa nato nga tong kaugalingos pagpanalipod niya, aron malikay si Happy sa mga daotang tao nga buot mo pasipa niya. Samning kalakiya, ha? Rida? Relax lang, Harold. Kay bisag di pa ko mamahimong asawa ni Pipot. Dako kay gayunan nga mailog na to ang tibukas Santa Hermosa. So, sa mga pagiha? Ado na naging kasabot nga tao. Huwag nagpaabot na lang ko nga mukagat si Bibot sa akong laang. Kaysa higayon nga ihurot na kiniya ang tanang pagsalit din nako. Haruson jud nato tanan ang tanan yung katigayunan nga maari na sa atong pangan. Hindi tagot. Huwag kasabot. Imposible kayo nga mailog na to ang yuta na Bibot. Naman sila kang abogado nga nag-alirong niya. Ay, maglisod na siya, Harold. Maglisod na siya bayad siya mga abogado. Gamay na lang kaayo og kuwang mabangkaruta na si Bibot. Pasimbig masabtan kaniya, Brin, ha? Ako? Ako masabtan? Pastilan na. Kuwang gini kag pagsalig na ako, Harold. Ang akong mga duwa atubangan ni Pibot. Baka papuhi og patay. Dikit siya mahibaw sa akong mga diskarte. Kaya gigamit na ko ang tanan na akong abilidad aron lang makuha na ko ang tanan niyang pagtuo o pagsalig diri na ako. Ikaw. Basta, magbantay lang juga. Kaya ikaw rin ba yung nag-ingon nga abti kita si Bibot? Abtik si Bibot. Pero di siya makalabaw sa akong kaabtik, Harold. Okay. Labi ato. Saman, amo pa rin ipadayon ang pagpaningkamot mo sa itik? Di mahimong mulunga mo. Kinahanglan ipadayon ninyo ang pagkuha ginian ng itika. Pero Bren, lanog na kayo ang balita ron sa mga mantalaan na si Ruben giluwas pinagi sa itik. Oo, bitaw. Kaya naman, ang sabi na niya na. Di ba kadlukan ka ng butanga? Si Kadlukan. Nahadlukas balita? Sabi di ba hadlok? Ngang itik, adunam na abilidad sa pagkastigo sa mga mapanghaso niya. Tiyaw mo'y muluwas siya ang mga tao. Ay nga nun di man ka mangita og paagi. Hinumdumi itik ra na. Itik ra lagi, itik ra. Pero doon ay abilidad nga kamaong mga rati. Mga istorya lang na Harold, uy. Ang mahinundanon ni atong itika, nga makuha ni mo siya, kay iyang balhibo, mahimong bulawan. Lagi. Noon na magula ko, nga basig daghan pa ta. Maglisod kita pagkawat nitong itika. Mana nakadaot ni mo? Kaya nag-una ang kalisod sa imong huna-huna. Huna-huna ang kasayon, dili ang kalisod. O sabi gamit sa imong utok, kung di ka mangitag paagi.
Noon, may punto ka na ba, Hina? Ayaw gyud pagsibog, Harold. Bahala nagmapakyas ka. At least, misuway ka sa pag-ilog ni atong itika. Kaya ako, Sab, maningkamot ko nga mailog sa dako ang tanang kayutaan ni Bibot gikan sa iyang mga kamot. Pagklaro ra gud Goryo, ha? Nakakita ra bagyod ko ha nga gitulisok-tulisok ka ni Bibot. Uy. Ay unsa bagyod? Nakasa ka niya? Ah, Di magkakasukol ng yano-yanohon ng kanyang tulisok? wa man gusto siya mo tulisok na ko, Abyang. Ay, mura jud kag kwanggol Goryo. Mao. Ha? Nakakita mi ni Bila. Kagipanid-an mo na mo. Da mo silong nakakita gyud ming ginaong kag tulisok ni Bibot. Unsa man? Bitaw, tay. Ha? Doon na kay dakong sa ni anang Bibot, ha? Maugit, tay. Nga naman nga mura magkagmahadlok niya. Maguwang baya ka niya, tay. Lain din paminahon nga di sa mo respeto ni mo. Mao na Goryo. Ha? Sa kamaayong tao ni mo nga to niya, mao na iyang isukli diyan nimo? Uy, makalagot kay ka ha. Kadi jud ka matigong mga tarungan bastas Bibot na. Hinaboy! Oh, Kamura ba ng kaingon ini? usay na kaingon? Kami! Kami naman hinunay mong pagkasadon nga way respeto ni mo tawhana. Nganong mahadlok man lagi kuno kaniya, tay? Ay, lang na ko na gusto na hiyana. Matog na ko. Hala! Oh, maunay akong giingon nga kanas Bibot. Wa yun na'y batas ang tawhana. Wa sa ko kasabot ni tatay nay ay. Kung si Bibot na ganang iyang ikaatupang, mura man sig magkabuang, oy. Nya di mahibaw ko nun sa iyang buhaton. Ay, asa raman unya ng tawhana ba? May bawaan naghapon nato na Bila. May bawaan naghapon nato ang rason kung nganong di siya makasukol bisag bastuson pa siya ni anang Bibot siya nga tubangan. Ayaw! Ah, Ayaw! Sila maron si Paklay nay. Sa, huwag tawag. Kawat. padayon na. Paklay! Dali, oy, andun! Dali, ate, Dali, dayo mo mangawat dili, ko, no? dali! Salamat. Ano ko, huwag tawag. Magawat ko. Ayong gabi ninyong tanan ng abiyang. Biisa. Ah, lingkod mo, dong andot, paklay, lingkod. Naglingkod ako nang, Oh. Nag-una-una ka. Inindutan ang dudungon to sa. Salamat kinakabiyang ha. I'm Resi Noy Goryo nang. Ay, totoan, nitug og sayo, natog sayo. Uy, Nangabiyang. wait naman rin maglas 9. Napasensya na kayo ng abiyang ha, Bel. Basin og nakatugaw mi ninyo. Okay ra dut, Ikaw. oy. Okay ra. Tay pa sa haka, magkakog inyong mainom ha. Ay, ayaw na bili. Nalipay na kayo may nga nabalik na dahil mo din, he? Pagkuha rin. Silong. Wala na dahil may makadiparal ba kay sa nga daghan mo kay may gasikaso. O daghan sa kayo og mga di maayong panghitabo. Tinuod bitaw na andot. Pagkuha na rin, pagkuha. Nya, unsa man oy, nahibaw-an na ba kung kinsa ang mga taong responsable sa pagdagit ni Sir Ruben? Kinsa man andot? Kinsa man responsable ining tanan? Doon na may mga suspect, Bill. Pero, Unsay pero? Sige uy, isulti ninyo kung si kinsa. Aron sa mahibaw mi og magbantay ining mga tawhana nga naghimo og dakong kasamog sa atong dapit. Palihog, isulti ninyo andot. Paklay. ang suspect naman ini, Maus Bibot. Ha? Daan pagyud lagi ko. Si Bibot lagi mo'y naghimog binuang. Ngano nagkaingon man mo paklay? Nabo mo yung mga ebidensya? Doon na may mga ebidensya, Bel. Pero amo pang gitigo maron mapasakaan yun namo siya og kaso batok ining iyang gihimo. Ngano iya man gihimo andot? Tungod sa iyang mga personal nga interes ug sa iyang mga pagdumot namo ni Tio Ruben. Kangilad yun ay batasan ni atong tawhana, no? Nagduda man sab gani mi andot nga katong na bitay mukidnap untang bila. Ay, iya sa to mga tao, oy, yato mga sinugo. Mao ba nang? Awa gyud mi igong kapasikaran sa among mga pasangil, pero dako gyud ang among pagduda. Naglagot yun mi ni Anang Bibot. Ilabi na dihigayon nga iyang gikalitan og layog sa bila niya gihagkan pag yung sa aping. Giyagan ka na, Bill? Lain pinas bibot uy. Nagtaparusan bitaw na siya ni nanay sa iyang pagbinastos nako. Oh, nanamparos ka na, Abiyang? Nasubukan ka hagi ka, Bill? Ay, samang ka patambaros ka. Ay. Ikaw to yung giyagan. Uy, problema, daga ko ni Bill, ha? Inyo to kita magtaparos, Bill? Para buwingi ba? Swerte lang siya kay nakapugong-pugos akong kaugalingon. Kay ugwa pa. Di kay tamparos lang akong ibahos niya. Ako gud siyang kulatahon. Serya. Uy, maintiyo sa di ka mangulata, Bel. Gawas nga mangulata ko andot. Pahiton sa nako iyang dunggan nga tangkag kaayo. Wala kay Mike Tyson, Bill. Basta ay kay naglagkuts ko ng pipot uy. Tigtikada day sa ining bibot, no?
Usa na sa hinungdan ko nga may bakasyon mi paklay andot kay naglikay gid mi niya. Mo ba di ay? Nahasol kay mi anang bibot ay. Mo na hinungdan nga nung pirmi mi maglalis din sa tatay. Mao ka mo, andot, paklay. Kamong duha, pag-amping yun mo kanunay. Kay nakita na mo nga kanas bibot, delikado yun ng pagkatao. Kay dili lang sabdugay, siguro yun. Iyang ginaong og tulisok diya sa silong. Unya, wa mo sukos ni Goryo lang. Ay, ambot lang sa anang tawhana, oy. Naglibog sa mi anak niya. Kung nga nung di gyud na siya magkasukol og katarungang bibot. Yawa ko ng balitaan, oh. Daga na siya gihimong binuang din eh. Sa sunod niyang balik din eh, awa di na gyud ko mahadlok niya. Ako gyud siya sudyaan. Kung nga nung iyang giyanong tulisok siguro yo, nga mas maguwang pa man ni niya. Pag-amping sa taon mo din hinang. Kay si Bibot, usa ka delikadong tao. Di na siya angay kumpiyansahan. Sa tinuod lang no, nahadlok gid ko anak niya andot. Ala ka pala, Kabil. Akong ipaniguro ninyo nga di na siya makahimo pa og binuang din sa ato. Oh. Mao na, Bill. Full force na may karon. Kami sa andot. Nagbat ko rin tanan. Ang tawhana. Huh. Magpasugo pa tayo mga tao. Aron, mupahugot sa kalinaw sa atong dapit. O mapanid-an ang mga lihong tibibot. O sa iya mga sakop. Asa man ka? Mo naman og do na kay laom kaing gyud na una. Unsa naman? Andam na ka nga akong ipailaila nimo ngadto sa akong giingon nimo katong tawo makatabang sa pagpabarug og balik sa imong mga negosyo. Murag midaog sa kung hanawana Brin nga ako na lang gining ibaligya ang ako mga yuta. Sigurado ka bibot? Mao gibugat sa akong kasing-kasing nga ako na lang gining ibaligya aron kausara. Kay labad kay sa oo nga daghan ko kunaon-naon nga mga negosyo. Unya. Di na lang di ka magpatukod og negosyo. Aron sa pado na kay imong kaugalingong income. Mangita kog lain. Pero ako na ning ibaligya ang asinda Hermosa. Kisa man sa imong baligyaan? Sila si Andot. Sigurado ka bibot? Wa nay lain na si Andot gyud. Bugtong si Andot ra ang makapalit ng tibok kasinda Brin. Pero ikabla ka. Ako nang gituyo na sila akong baligyaan kay sa unahan bawion raman ako ang tanan gikan nila. Ay, pagkasayang kun imo nang buhaton. Kano ba sayang man? Nga mabawi raman gyapon na ako. Ako pa. Nakuyawan ko bibot kun imo nang buhaton. Di man iha, ang katapusan nimong baraha, mao na lang gining imong asyenda. Kay bisag imong paabangan ang imong mga yuta, makakwarta man gihapon unta ka. Kasi imong ibaligya ba nga kausara? Ang kwarta nimo na, dali ra kay mahurot, labi na kun masipyat kas pagasto ini. Relax lang, Brin. Naibaw ko sa akong pagabuhaton. Na ako'y daghang paagi nga mabalik ra nako ang tanan, pinaagi nila ni Andot. Gisayawan ka. Si Robin, gisayawan ka, wa. Mao lagi, nalipay kay ko happy Ano ka maglawas, nga. Imo kong giluwas, ha? Ug tungod nimo, utang nako ang akong kinabuhi nimo, ha? Nagkikiayan kasi sa sampot yun. Ay, ginuhangan din may happy. Kung sinanggo yun yung itika, oy. Chok, kaya mayo tingali nga mo pahuway na kagbalik, Chok. Kay matod ra bas doktor, di ka mahimong pabarug-barugon og dugay. Pero okay naman ko, Andot. Ay, nagkumpiyansa. Lampas pa kinasama dapit si Muntia, no? Wala mo ang kabalakaan paklay, Andot. Kay kining samad sa akong tiyan, wa gini makadot sa ilawom. Pag-amping kitahon, Chok. Sluko na to. Kay basin og malipong unya kakalit ba? Sluko ko na. Mas mayo sab ning makalakaw-lakaw ko, Andot, aron ma-exercise ning ako mga tuhod. Kay usahay, maminhod manggod ni. Kalit kayo. Okay lang, Chok. Kung makapil gani ka nga mura kag malipong, pahuwal sa dayon. Ako rang giagad-agad ng akong tiil, Andot. Uy, yun na, doon na may unknown caller. Hello? Hello? Hello, Andot? Kisa ni? Ako na si Bibot. Oh, Bibot. Nanasagap. Bibot, usay mong tuyo. Bibot? Andot, doon ako importanteng tuyo nimo. Oh, Kining, mahimo ba nga magka-istorya ta sa personal? wa ko'y panahon nga makigistorya ni mos personal, Bibot. Kung doon na kay tuyo na ko, isulti karon dayon. Nahala. Bueno. Ang segundo? Hala ko na hala. Kasaba pa na nanastupad nimo. Pahilo ba na? Ilawad pa rin mo. Stipleering ba na? Ilawad pa rin mo. Kining, Andot, Oh. di na ko magdagan pag-istorya, no? Wa ka ba'y plano nga mopalit og yuta?
Unsay yuta? Diyan ko no? Ang asinda Hermosa, nga ako ibaligya ninyo, muuyon ka ba? Oh. Hello? Diyan ko no? Ano ba magamutingog? Ita. Anong kasaba pa ng tupad ni mo din ha? Ita ka dungog, sulti. Andon, gusto na akong ibaligya ang akong yuta diha ninyo. Ang tibok asinda. Gusto gid ako nga kamo ang makapalit. Diyan ko no? O saban? Muuyon ka o dili? Ha? Andot? Wa ba ta maghuman guryo? Oy, Tug-ani mes tinuod kung nganong di man gyud ka makasukol ni Bibot. Bitaw, tay. Klaro naman kaayo gibinastusan katong bibot. Ngano di man siya ka masukol niya, tay. probli. Bida gini nyo, oy. Basi mo balik-balik ka ng pangutana, maura magyapon. Ay kung di gani ka mo tug-ana mo tinuod guryo, katos Bibot di na gyud ako patumbon bisan sa atong tugkaran. O sabay ako itugan ninyong wa naman ito'y kaso, hala. Sa man di gyud ka mo tugan? Walik yung ikatugan, gahit nyo, oy, abiyang, hala. Na sige. Nahala. Ayaw og tugan kay di na to siya makatunob din sa ato ha. Anino pa lang niya sugato na nakog bagakay. Ikaw nabuang naman siguro ka, abiyang. Sa pagtuon ni mo, bibot, abat. Sugato ng bagakay, hala. Sobra pa siya sa abat guryo. kalma, oy, Mura gan. siyang impakto sa kalibunan. Ay, kalma, uy, abiyang. Di mayang makakita tag kontra. Wa ko mahadlok niya. Bisag kinsa pa siya. Tay, ang gikalagutan man gud ni nanay kay nakakita gyud may pagkagabi nga gitulisok gyud kaniya. Ay, O bitaw, mao na. Klaro kay na nga saba siya nimo. Unya ikaw biduko-duko ra kang wa lagi tutuha ito'y ka. kaso, Wa hala. ko'y kaso para nimo, tay, pero para namo dako na kay tong kaso. Kung mo ani siya og balik din he, ako gyud siyang pangutan-on ha kung nganong nag-inisog siya. Ug yanuhon ra kaniyag kasaba. Di man gud maayo ang gibuhat ni bibot diha nimo, tay. Amo ba, ambot usaon mo pagpasabot na mga isog naman kayo mo, hala. Natural mangisog mi kay ikaw. Wa ka kapangisog, wa ka mangisog para sa imong kaugalingon. Pero kung kami imong kontra, esog kayo ka, ha? Dali ra kay minimong isog-isogan. Sa isog, kisa may isog na turon. Nga ikaw may isog kay diha. Tanawa niya. Kanang imong bibot, makatilaw mo gyud niya na nako ba? Dabu-dabuhan ko gyud niya nagkasaba. Ay, ayaw ikaw nagbuhata, abiyang. Madahan og ayaw. Makita unya nimo guryuha ka. Unsa man kayo una, Cho? Paklay. Muyon mo nga kita'y mo palit sa tibok Asinda Hermosa? O anara nimo ang katapusang desisyon, Andot. Dato kung uyon nga kita ang magkapalit ni anak. Kay kining yuta mao kini ang bugtong kabili ni Papa o Mama nimo alang sa katauhan. Ako wa sa problema dot. Dako gikuuyon nga kita gi magapalit ini. Bueno, kay muyon ng tantanan. Atong sanungon si Bibot sa iyang tanyag diri nato. Mas labing maayo. Unsan sa kedua ini bibot no? Nga nakaunaw na masig baligya sa Asinda Hermosa diri nato. Wata mahibaw kung unsay gyutlay. Problema na niya kung doon na siya ilaing motibo sa iyang pagbaligya unya sa Sinda. Basta paniguroon na nato nga ang tanang papilis mabutang gyud sa legal nga proseso. Ako nang gitawagan si Attorney Jim Del Andot. Ug matod niya nga makigsulti una kuno siya natong tulo sa personal. Aron masabutan nato kung unsay sunod nga mga lakang kon pananglit nga ma-finalize na ang tanan. Away problema na Chok. Nyara Miss Paklay. Anytime kung magkinahanglan siya namo. Paniguro lang ginato dot. Ngaway sami ang atong proseso sa pagpalit niya sa Asinda. Di na ta maglisod niya na Paklay. Kay anaan naman tayo mga referensya. Way kalainan ang proseso sama sa pagpalit nato sa Villa Fronteras. O mas labing maayo Chok. Paboto na lang nato ang sunod tawag ni Bibot. Kung kanusa siya magtakda og adlaw nga makikita siya nato sa personal gayud. Arig dado sir. Hansa man bibot. Wa ka na ipagduha-duha? Hugot na bagyod ang imong hukom? Nga ibaligya na lang gyud nimo ang Asinda Hermosa nila ni Andot? Humana. Nakahukom na ko Brenda. Dili mahimong magduha pa ko. Oh, ikaw. Naragyo ni mo ang tanang hukom. Basta ba'y magbasol na sabkas unahan ha, bibot? Timan ibaya, why nag-una nga pagbasol? Perbida ka. Relax lang. Unsa ka ba? Naibaw ko sa kong gibuhat. Sa ako nang gikasulti sa unahan, mabawi ra ni nako ang tanan. Og makakwarta pa kog dako. Nga naman positibo
positibo man jud kaayo ka sa imong gisulti. Oh, naunsa. Ang masag mag-negatibo ta. Huna-huna ragog maayo, bida. Ang kwarta, ang ilang ibayad nako, ako ara gihapon ang kwarta. Kay gikan na sa itik. O ni Aber, kinsa may tinuda na yung tagya sa itik, di ba ako? Nahala. Ikaw lagi. Oh, ha? Ikaw bitaw. Nan? Ya. Nan? Kaya wa sila mutugan ako tinuod, kay ilaman ko nga gilansisan, ang ngayon lang sab, nabawiyon ako, ang unsay ako Kung ikay pasultihon, bibot, sayon kayo ang pag-ingon nga bawion. No? Pero lisod kayo ng buhaton. Suma! Gibuhat naman yun nimo ang tanan nga mabawi tong itika. Pero sa may nahitabo. Ha? Huwag yapon ka makaton atong butanga. Og nabutang ka pa sa dakong peligro karon. Unsay peligro? Huh? Unsay pagtuon nimo, bibot? Nga sila si Andot magpakihilom na ni atong hitabua? Nagtuo ka, ana? Aw, kay nga no? Nahadlok na ako kung unsay ilang hunahuna karon. Kung doon naman sila plano nga mukihan ako, nagsige na lang ko balik-balik ko gingon nila nga ikiha. Ikiha lang kutob sa ilang mahimo. Tanaw ta kung makaduot ba ang ilang reklamo, batok na ko. Aw! Ha? Nahala! Mo na akong giingon ni Bumbibot nga ayaw lagi pagkumpiyansa. Ayaw pa yung kalimot, ha? Nga doon na ikasukol sila si Andot nimo. Nakahibaw ko, Brin. Mga huyang kayo ng mga tawhana. Ang itik ra ilang gisaligan. Kaysa higayon, nga mabawi na ginako sa hingpit katong itika, bantay lang sila. Haroson gud ako silang tanan. Din kalibutan na. Nahala. Bueno, hugot naman jud ka ang imong mga desisyon. Nahala. Ipalayo na lang ang imong pagbaligya sa imong mga yuta. Usao man ka na ko ini. Ako ginapiit ining pagkabutang nga da. Si Abyang labihang isuga. Pulos sa manis la manukul na ko. Kini masagos bibot, di mamantigong mo paubos. Nausap na nung ako pagtanaw ng tawhana. Maldito giday ka ni siya. Pero maglisod ko pangisod niya kay naamoy utang. O iya pa na po kong gihulga nga ikiha ko kundi ko magkabayad. Buang nga tawhana. Ay, nakunsa man ka ni. Ganiyo na bang agipangita ni nanay kay papanayutuhon ka. Nay kinaso nagiluto dito, gibutangag-tangad. Mao na tay. Marika rabila. Magsabot ang unta. Sa may atong sabutan, tay? Kuan ba? Ay lang pagsabas. Imong nanay, ha? Ngano di mo kuno pa sa baon, tay? Ikaw ray, sultihan ako sa akong sekreto. Hala. Sekreto? Kay ngano, tay? Doon na day kay sekreto. Unsa man na? Kinala mo saan ka na ko, nga. Di ni mo sultihan imong nanay. Sulti lang, good. Di man ka nadautan, tay. Kuan ba? Basta ha, ayaw yung pagsulti ha. Tatay, sad, uy. Kadaghan sa dimog liko-liko sa istorya, uy. Di lagi ko musulti. Paminaw ba yun? Kuidaw ba ya ha? Minaw. Ako nakam ko na kustanan. Di ko magbuot kasi bibot yun mo imong mabana, hala. O di ko gusto nga siya mo imong mabana, hala. Mo na imong sekreto, tay? Sakto ko sa kunadungog nga, di sab ka gusto nga siyang akong mabana? Oo! Wa ko makauyon at tawana. Uy, salamat in town. Kay nalamdagan, nagyod. Ang imong huna-huna sa Espiritu Santo. Paminaw mayo. Wa pa ko mahuman bila. Sige tayo. Unsa pa imong isulti nako? Gusto na kong tabangan ko nimo ining akong problema. Problema? Nga namang wa naman ka makauyon ni Bibot. Sulti ko. Ang tinuod. Gihulga kong ikiha ni Bibot. Ha? Ikiha ka? Ngano ikiha makuno kaniya? Ha? Tay?
niya. Nasuko siya na ako kay wa kuno ko kapugos nimo aron makagusto ka niya. Labuang na siya, tay. Hala. Ngano ko ikiha ka niya. Tungod lang, ana. Magbuot na siya kung dili ko makagusto niya. Gilahi ni Bibot ang reklamo batok nako. Iyang gipasugho ang akong utang niya. Gipasugho. Sabot ka. Ay, katong imong utang nga, pila to? 60,000 ba to, tay? Amo na! Ug himuan pag ikunyag lang utang. Masa mang utang nga, tay? Matod niya, nakautang ko siyang amahan og 500,000 pesos. Unsa? Masa 500,000 good, tay? As in, 500,000 pesos? Maumang ko na, hala. Kinuog ko. Nakautang di ka anang kantidara nga tinuod kita, nakautang ka ana. Ang tinuod nga istorya na, si nanay ni mo, naibawa ang istorya. Kanya tos nag-edad ka pa siguro atog 7 anyos. Operahanan ko atos batos ko kidney. Unya, wam ko lang kasultiya sa problema. Nang manguam ka kong 10,000 kaya atong si Ramon, pero ang natabo kay lagi, sinaligan mo kong si Ramon kaya ato. Gastagan ko 500,000. Nibalibad ba ako ato, pero o kumanta ni dawat naman na ko. Ay namugos masagol si Ramon, mauto nga na ako liging nadawat. O giisip ko na kung adako kaya na kung utak ko buton sa iyang amahan. Tahinumdum ko, siguro mga 12 anyos pa nas Bibot. Muna bugtong nakakita sa nga gidunulan kong tagang kwarta ni si Ramon, nga hilabihan kong lipaya at tutungura. Pero ambot nga ano, ako magkasabot nga ang tanang kasuko ni Bibot dyan ninyo, diniman gianuok na ako. Ugi akong gihuga nga iya ko kong iihag ipapreso kundi ko magkabayan itong kwarta ha. Mao ba, tay? Pero... Eh, baos nanay ni mo na. Mau mahangyo. May hangyo ko ninyo ni nanay ni mo nga sa pagkakaroon uyon-uyon nilang una ninyos Bibot. Pero ayaw siya sugta. Kaya nakailan ako karoon siyang batasan. Kung mo na iyang gusto, tay, bayran nato siya. Mangita tagpaagi nga ato siyang mabayran. Kaya basi nagtuo siya nga tungod sa atong utang niya, iya nang mapanag-iya ang tanan, nga di na pwede mo balibad sa iyang gusto. Nahibaw kong sa nanay ni mo mas isog pa na kanako. Kung nahibaw kong musukol sa Bibot. Pero ako nang gibuhat nga naingon ko ini kay di ko gusto magdumot si Bibot din nato. Maong tagda lang yapos Bibot ha. Basta ang ako nang ikasulti ni mo ayaw siyang sugta. May mo man tingali, tay, ba nga ato lang sultihan si nanay, ana. Magkasapot naman ko na si nanay. Isod tayo pahibaw ni mo sa nanay ni mo anak. Kaya musukol naman na siyang Bibot. Basin og mabutang tas na kong peligro ini. Ako rin may baw mo sulti ni nanay, tay. Ayaw lang kabalaka. Kay mo sabot lang yun na si nanay kung ayuho lang yun siya sa pagpasabot. Na, kaya balang musulting nanay ni mo. Pinsultihin siya nga, di kita agay musukol ni Bibot sa pagkakaroon. Mangita ko pagi makakita ko kwarta o makabayad niya kay sa ingon ana, makakita na tag hustong katarungan batok ni Bibot. Nala, pirma ka rin ni Mr. Bibot Ramirez o Andot Ramirez. Sorry man ini. Dini. Pirmahin. So. Okay na. Asam sa kumupirma ni attorney. Dini. Anay ka din pirma. O kamusap ang musunod Ruben Ramirez. O Baklay ang mupirma din sa ubos. Okay, larga. Ay, pagkalindot nga pamation nga ang Hacienda Hermosa nabalik yun sa mga kamot sa tinud-anay tag-iya. Huwag kabutangan ang mga tao sa timang kalipay, nay. Huwag nakita sa tanan nga mupakit lagi hapon ang kamaya sa palibot sa umaabot pa nga mga adlaw. O, ikaw, Goryo, sige mo kag-agomo diha. Ganun wa magkatingog-tingog diha. Wa ka malipay, napalit na nilang Andot o Ruben ang Hacienda Hermosa. Nga nung tawa ko malipay. Oh. Nalipay ko, nabawi na nilang Andot kay sila si Andot magyud ang tagiya ini. Oh, milagro ka, Goryo. Kay human sa imong paghilom-hilom ni ining pila ka mga adlaw, murag naulian na ang imong maayong buot. Wako, mausap abiyang. Wala ko naman sabti. Kadi madyog ka masabtan. Kaya pirmi kang magpalahi sa tanang mga tao din he. Ay, Kanyahay rang daghan kang kontra. Ilom di abiyang, oy.
Wala ka magkasabot na ko. Nay, tay, ay na mo paglalis, ana. Muduyog ta sa mga tao nga nagmaya karong adlaw sa pagbalik sa tinud-an ng espiritu sa Hacienda Hermosa. Uy, Mas mayo pa ni mo, Goryo, no? Musabay na lang sagkas mga tao. Ilum na diya, Abyang. Hagkan tayo noon karon. Ala, no? Ay, gawk-hawk diha. Milagro, nagisgot og hawk. Ipaod. Ako kay masuko, ipaod naman karon. Uy, Yung bunti ka hadokon diha mo ron. ipaod, ipaod. Yan mo bayang duhano mo, mong iring ug iro. Diri. Mas maayo pa na tay no, maglabing-labing mong duha diha. Sige. Cheers, Bren. Cheers! For the success. Oy, anya, unsa naman? Bibot, nalipay na ka nga nabaligya na gid nimo ang imong yuta? Unsay gusto nimo mahitabo, Bren? Nga maghilakon sa akong desisyon? Of course. Malipay gid ko. No regrets? No regrets. Pagbida ka. Nawa na gid ang imong pagsalig nako. Oh, wa man bibot. Nalipay ko para nimo kay mo man na imong kalipay. Makita nimo sa sunod adlaw. May buhaton ko nga makapaukyab sa tanan. Kung nagmaya man sila karon nga naila na pagbalik ang Hacienda Hermosa, ako na sabon niya ang katapusang katawa. Hello. Sir, Oh, Marlon. Ganon nanuwag magkanako? sir, doon na ko yung good news nimo. Ha? Unsay good news? Kung mahimo, sir, magkita ta. Importante kayo rin akong isulti nimo. Tempa. Ngano, unsa na kanindot ang balita ah? Bahay ba na sa unsa? Bahin ni sa itik, sir. Bahin sa itik. Oh, yung ano? Ngano nakaingon man ka nga dunay good news bahin sa itik? Basta, sir. Magkita ta sa pagmutanan. Isay-say na ko nimo ang tanan. Kaya doon na ko yung ibawan bahin na itong itik, ha? Nganuklay. Sige, dot. Mari ka doon, tanawar ko sapi, tanawar ko. Ha? Nga naman sapi? Mura magdandoon siyang Paris. Unsa? Nanluod? Nandoon lagi. Dali. Awa diri. Awa diri. Tanawad lang duha siyang partner kasi DCO. Lagyo kayo. Wag nag-ilkyo. Wala tingga na yun. Ganihan ko na kapatikod nila. Kada DC, muduol ka na siyang happy. Si happy po, mupalayo ka doon niya. Kisa may nanluod lang doha. Si DC o si Happy? Mura si happy dot. Mura luuran ni sa happy da. Wag siya tingog-tingog. Bebe. Ato ko nun na imbestigahon si Happy kung ngano ni sila. Sige, dot, imbestiga ha. Gi. Happy. Ngano mag-Happy? Nga wa magkaitingog-tingog niya. May kipat-kipat lang mata ni happy dot. Mura magnawadagan na. Di man tanda sa ingon na. Sa may mong ipangluoran, Pe. Nasuko ka sa mga asawa? May liraw-liraw yung matang happy dot, oh. Is nabiro kayo? Pe, ano nasuko man yung kape? Sumbong. Di kasabutan dot. Nagkayo rin na po si happy. Awa. Klek. Magawas na muna ta, magawas na kay misinya si Happy nga. Magawas hunta. Kamausan ni si Maabog ng ichika na. Tara, koy. Hatagan na to sila og privacy. Kay basi mag-uli na ni sila ba? Oo, tana dot. Marika Goryo, mag-istorya o na ta. O sa istoryahan ta. Ako, gisultihan ko sa tanan ni Bella. Mahitungod sa mga bahad ni Bibot diha nimo. Isultihan tayo kang Bila. O ganong si Bella ramang imuhang gitong anan. Ngano, mahadlo ka musulti na ko tinuot? Naibaw naman kaka. Nausaman, suko pagkanako. Kwanggol manggod ka. Sa na nimo Goryo. Awara ka. Hindi Diyos Bila, anong isultihan mo ka? Bisag di pa ko ni mo sultihan na ibawar ko. May bawar nga pong tinuodot sa ha. Nagpaniid lang ko ni mo Goryo. Kung ganong kalit kang naingon anak. Kada butang na ikas dakong alanganin ko ang gula Di niya ka, Abyang. Di man ka matigo mo sa buta ko. Ang imong ginibaw pagpangawar ko niya ko. Kailan na ay! Wa ko magkuwang ni mo sa pagtambag nga maglikay yung gani anang Bibot. Di ba yan yun ikalimod, Goryo, ha? Nga ikay dakong hinungdan nga nung ni Abusar na nagmayos Bibot. Kay imo ba siyang ipatuyang?
atubangan. Kung nagpakita ka pa lang unta sa sinugdanan o pagsupak sa iya mga gipakitang kinaiya ka ni Adto, di unta ka masayon-sayon og tulisok ni Adtong bibot, og di sab unta ka niya madali-dali og hulga. Nasayop lagi ko, abiyang, porbida. Ang gusto lang ko ninyong bilang nga inyo kong tabangan, aron di na mo samot ang pagdumot ni bibot din ako. Na, mauna na ron. Mauna na. Ako ra ba? Wa ra ba yung kumahadlok bisag gamay ni Adtong tawhana, oy. Paaniha na siya din, he. Paaniha. Kay, doon ako daghang isulti niya. Oh, kabaga niyag naong, no. Maningil siya sa kwartang di iya. Ug di siya angay nga mag-iningon, anak. Kay katong kwarta, ha, hinatag in taon tong si Ramon. Usa ko sa nagpasalamat niya sa personal. Nagsige gani ito og balik-balik og ingon si Ramon nga di gyud to pabayran. Uya karon si Bebot maoy baga kay maningil nato ada. Abi kay mipakita ang tagdakong pagsupak sa iyang mga kamuang. Sabto na lang nato, abiyang. Kay nagbahad na bagid siya nga pasakaan ko kiha kung di ninyo siya tagdon. Oh, pakiha lang siya, pakiha. Ayaw. Oh, usap ko na kung ninyo lang tagdon. may napakit-on gyud nato siya nga dako tang supak sa iyang paghari-hari din his atong dapet. Kundi nato siya tagdon, delikado mapriso ko eh. Aw papriso lang sob. Aw siya! Oh. Gusto gina ikang mapriso ko. Aw ikaw Goryo, angayan masabyog ka mapriso. Mao. Kay tungod man as imo mga kabuang, nakautang man jud kaniya. Bayaran mo siya na ako. Aw, aron di ka mapriso, bayrito ang imong utang ngadto niya. Sa si Tamir ang akong ibayad. Di ko kabayan atong 500 mil kay di man to nag-uutang. Oh, bahala ka Goryo. Basta ako og si Bella, kun mo anhi magay nas bibot, sultihan nato siya tinuod nga di niya hudlat-hudlaton og kiha kita. Ha? Di ta niya angay hudlat-hudlaton kay bagka na gyud ka isag naong kun panilgan ta niya squat ang hinatag ni si Ramon din hinato. Ha? Di gyud ko mahadlok niya bisag iya pa kong hagdon og kiha karon dayon. Kung sa man ang imong isulti na ako bahin sa itik, Marlon. Ako, sir. Doon ako na istorya ang albularyo. Kung matod niya, doon na kuno siya ni bawaan bahin niya itong itik nga nagkulata na mo. Kung sa man yan nahibawan? Kanto ko ng itika, ang tinod-anay ko nung tagiyaan to, usakay kantada. Unsa? Mora. Di ko to siya normal nga itik, sir. Engkanto ko itong itika. Matong maayo kayong mga rate. Nya, unsa pa may nahibawan sa albularyo bahin atong itika? Matod niya, sir. Kung interesado gikuno kaya nga makuha to ng itika, doon na siya ihatag ng mga lana. Unsay lana? Lana ko no, aron malumay ang itik o mudool ni mo. Tinuod? Tinuod lagi, sir. Kung interesado ka, nahimo ni mo ikasulti ang albularyo. Murag nindot ang balita, ada. Paminaw na ko, sir. Kung magdahon na tawag kawat ato itika, di ka magsilbi. Sige sa pagya, ay kusgan kayo ito itika. Nga iso kayo. 50 pagkatao ang magtabang, di makaya yung hours. Murag kumbinsido kay ko nang imong ipanulti ronda. Sa ba nga na ng albularyo, ha? Si Inko Proctoso, may laki kaya siya, sir. Ngano nakailam na imong tawana? Dito makulong patambal niya, sir. Kaya nahiwi mo niya akong apapangig sa dihan kita paros ko sa itik. Grabe, ha? Nahiwi gyud? Oo, hiwi. Abim ginako og hindi na mulian. Kaya hapit na kung madiwalwal akong dila sa kakusog sa pagtaparos sa itik. Bueno, tultuloy ko niya ng imong giingon nga si Inko Proctoso. Gusto ko nga mangayo ko niya glana sa lumay para sa itik. Mubayad ko niya bisag pila. Basta ka epektibo og tinuod ng iyang gisulti diyan nimo. Sa paminaw ni Muklay, ngano ka nga nang luod man ni si Happy siyang Paris? Nasuko siguro sa Happy dot nga. Wa siya pakuanan ni DC. Ha? Mao jud ka, Clay? O basin og hugaw ra kay na itong una-una? Na ibabi ka ni Happy dot nga madiskuntintog usa ra kahigayon. Murag lain man kay na paminawon, Clay. Kung mao nay mabaw nga katarungan, nagtuo ko nga lain ang gipanluuran ni Happy. Sa di ang pagtuodot. Si Happy ra ginasayot, Clay. Pero yun naragod. Kanas DC, imuha ba ng liguon pragsa? Kadado na ginigo ko. Kas DC ako nang gipalitag pahumot. Ako pag nang gipahimuan og turban nga special DC, ano mo samot yang kagwapa? Kita bitaw ko.
Pero wa kong katimaho sa pahumot nga imong gibutang ni DC. Special gito pamuta, mahalon gito dot. Basin o gisipon lang ko, Clay. Kinala magkauli gito sila, dot. Kay, wala ba nahimong bulawan do sapi? Kaya marag grabe gito yung pagpanluol siyang partner. Na mayo na itong buhaton ay. Pabuhatan ta to og sayas, DC. Unya ato tong pamikapan ng iyang mga kilay. Basin dahil og maibog na pagbalik sa hapi. Magsilbi ka ng pag-iha, dot. Nga ako lang ba, ma-file ang divorce si hapi. Ay! Di na mahimo. Di na mahimo kay way divorce itong nasod. Basta gusto siya annulment, dot. Mayo tingali nga atong pangutan o si hapi. Pangutan nato siya anak kung mo ba na iyang gusto. Bita, dot. Mas may siya na nga. Ato siya istoryahon na na. Sige. Anak, Clay. Ato nang konsultahan og balik si hapi. Kung okay na ba siya ni DC. Kapoy naman ko ng kalaki, ha, Bren? Sige, Kapoy. Simple ka po yun, nga mura mami og buang ni Alex, nga nagsige og tukong dito sa klasangan. Mura may nagpaabot ito nga buang. Awayan na naman kina-Harold kung doon natin tinghuaon. Mura magitagbuang. Sige, masagot ko reklamo sa Alex nako. Kay gamay ra ko nung akong hinatagan niya. Aw, ilisin na siya kung masisig reklamo. Ayaw. O, talay mo sa ligan ko si Alex. Di pa lang yun paigaw ang atong gihatag niya. Pasabta lang siya. Nga kung makuha na ninyo ang itik, hatagan na to siya og bonus. Isang ika na po pakapilon. Ako rin siyang pasaligan, anak. Pero gusto siya og hatagan na yun sa iyang ipangayo. Pila may ang gipangayo? Nangayo siya og inadlaw na ko nga 700. Kadako gud ana. Di man nalisod iyang trabaho. Igura ko na siya magatang sa itik nga mugawas. Nya uman inyong dakpon. Mura gud na. Ang lagi akong giingon niya. Pero nang tarungan man siya nga dili lalim nga magpaabot siya og dito nga daghang ing lamok nga mamaak. Para lamok ra. Ay, paita. Kung magsige ka na siya reklamo, Harold, pangita na lang gid og laing masaligan. Ilisin na Alex. Kalisod kayo na magsige na siya reklamo eh. Mo siya ganang mo trabaho. Mao ni makaguba sa itong mga plano. Karon dayon pangita og laing masaligan aron magbunga ang atong mga paningkamot. Sigurado ka ko nga epektibo ning lumaya. Malagay, sigurado ka ko na dubibat. Kanang lana nga akong yatag ni mo, ha? Paminawa. Inatag nagikan sa kanto rin ako. Uy. Tanan nga malditong mananap. Pwede na ni mo suurong pinagyan ng lana, ha? Murag mao na gining akong gipangandoy nga sulbad sa akong tinguhain ko. Gamitan na. Kay sigurado yung ko nga mao na labing epektibo. Doon na ka ba say lumay para sa babae nga akong magustuhan? Doon na kayo. Doon na. Uy. Bisag kinsang pambayan na mo magustuhan. Hatagan sa kaglang lana. Salamat kayo, Inko. Daw. Mauni. Mauni siya. Wow! Kompleto gid ay kastanan, Inko. Awa pa may tabo nga nasiplat ko sa tanan akong mga magtotoo. Ang tanang lana nga akong gatag nila, pulos mga garantisado o wag ni palpak. Boy no, Inko. Misalig og nituogi ko nimo. Pero unsa man nako sa paggamit ng mga lana, ha? Siyempre na kayo. Imo na nang ibutang diya sa imong bulsa nga di masayo ng imong lumayon. Wa mo laing buhaton nga mga reglamentos o kana mga hurim-hurim? Wala na unsa. Yaman. Wala. Kanang mga lana kung gatag nimo, ha? Paminawa. Kompleto na sa mga rekados. Wala ko'y punuan na. Abe mo, ang imo ra gyud ana no nga imo na siyang tipigan sa mong bulsa nga way may baho. Kinsa tong mga babae nga imong magustuhan, sigurado ko nga maimo gyud siya. Inig padayag nimo sa imong gugma niya. Unya para sa mga mananap, imo rang hikapon ng ayop, maimo na siya. Muisip na siya nga ikaw yang agawon. Kinida. Mao ni andugay na kay na akong gipangita. Makita niya na nimo sa imong palibot nga sayo na lang niya kayo nimo ang tanan. Kung gusto nimo nga ang mga tao mo ilaog, mahimo nimong higala.
pinagyan ng mga lana. Pastilan. Hindi ko makapaabot nga makakita sa resulta din mga lana, ha? Pila may ako obligasyon diyan nimo, Inko? Sabi ni mo, no, di ko mo dawat magbayad, do. Bibot. Free ra na, pre. Pre ra? Pero, sa isawa pa ko mo mapatiwasa sa ko. Pre na siya, bayad. Pero natay gamay kahon ako diyan. Nada, bisag muhalad lang ko kada 20,000, okay na. Unsa to, Inko? Ha? 20,000? Nganong 20,000 man? Kay doon man nakalana, do. 10,000 man kada halad. Unya kay doon naman, doon man na, mauna ang 20,000. Pinakagamay rin na, do, bibot. Painungod lang na sa mga duwende nga mitabang gimo niya ng mga linaha. Diwinde? No. Ay, maubain ko. Pwede sa bugi mong pasubrahan. Basta di ko mo dawat bayad na. Di ko yung bawal na mo. Na mo bayad mo dawat bayad. Ibutang las kaon. Aron, bukan painungod ba? Painungod. Maisag diskarte ng tigwa nga dahil. Boy no. Sige, Inko. Wala problema na ko. Basta mahinungdanon nga tinuod ni ang kaepektibo ni mga lana nga imong gihatag nako. Unsa may problema andot nga busy man kay mo si Paklay. Buwangan ni Hippie to. Ay, hindi naman happy. Gusto mo siya nga makibuwag ni DC? Ha? Unsay makigbuwag? Ay, makigbuwag ba, Cho? Kana ba makig-divorce? Mi sulti siya ninyo, ana? Among ipangutang na, og perte na yung uyango. O unsa man kuno'y rason nga wa naman siya kauyon ni Daisy? Ha? Mas kabuanga. Binuang kayang rason ni Happy, Cho. Mabaw kaya siya rason. Unsa may iyang rason? Nawadaan na kuno niya gana ni DC, kay muli kay likay na kuno niya, unya, luyahon. Luyahon na ba? Oh, nakabantay bitaw sab ko nga medyo luyahon gyud si Daisy. Luyahon gyud, Cho, kay di masag kaayo mo kaon mo nang maglikay-likay sa siya ni Happy. Unya si Happy kay luuran masad mo na nga mangita kuno siya lain. Mo na nga makig-divorce siya. Di na gid ay pwede matambagan si Happy nga nahuman naman sila og kasal. Amo na bitaw nang gipasabot si Happy, ana, Cho, nga di na pwede kay nakasal naman sila. Masukon man noon. Magsikad-sikad mo sintil. Uy, kaliso din ng kahimtanga. Unya, mangita na sa taog ipares ni Happy. Nanamig andam nga mga guwapang itik, Cho. Pero nahibaw na ka ni Happy, himilian sa kayo ni. Nahala, sundon lang nato ang gusto ni Happy. Dagang kitang problema ni Cho. Kay bisan pa og dunay laing makitan si Happy, ang mukasal na sabunya nila. Sa albularyo. Oo, katong pirmi mukasal ni Happy. Ang problema kay giatake sa bag-o. Ha? Giatake, bag-o pa lang. Namatay ko datong tulo na kasman na milabay. Uy, kinsa mong nabalitaan, ana? Si Paklay mo inahibaw. Ha? Gisultihan magkuno siya sa tagtungod sa namatay. O mangita sa tayo ini o mukasal niya? Nila ni Happy? Awan na may tabo, Cho. Dagang kayong hasol ay kung maluod sa Happy. Ay. Dagang kayong proseso magyan. Nahala, tabangan tamo o pangita. Kami na ibahala ni Paklayan ni Cho. Bahuay lang ka diya, ha? Hangtod nga maalim ka na singpit na ng imong samad. Oh, okay naman ko. Ano mga tayo mga kailang huwes, pwede na itong masangpit. Musugot kang huwis, Cho? Ako rin mahibaw. So, ayan na to og pangutana kung muuyon ba? Ang mobile dagdako kung muuyon. O sige, sultihan taon niya mo. Sakto bitaw si nanay, tay. Kinahanglan nga sultihan ginato si Pipot nga dili maayong iyang gipuhan. Ikaw na pagkita tagkahadlok niya, batasano na lang gina niya permi nga makabusar nato. Nakasabot lagi ko ang inyong punto. Ang ako lang ba nga si Bibot, man God? Dunay kinaiya nga digid masabot.
Mo nga kita mo sabot niya aron paglikis ka sabok. Ay, di gyud ko muuyo niya ng prinsipyo ha, Goryo. Ay, di man gyud na siya masabot. Di mo na mo sabot. Ako na hanoy maproblema siyang kabuang. Oy, para na ko, no, bahala siya og dili niya sabton ang akong gisulti. Basta kay nakasulti gyud ko niya sa husto. Kay di na siya mahibaos tinuod kung magpabilin tang magtago sa kahadlok. Bitaw tay, parehas mi ni nanay og baruganan. Kinahanglan nga sultihan gid siya aron mahibaw sa iyang sayop kaysa magsige ng takuyon-uyon anak niya. Mao na nahitabo ni mo, Goryo. Ngayanuhon na lang kag tulisok ni Bibot. Kay bisag nahibaw kang sayop siya, pero may manimo siyang Ako uyon-uyonan. manggod abya nga lisod na kay makitubay tas taong Oh, buang. lahi ng buang, Goryo. Lahi sa tong taong nagpabuang-buang lang. Ha? Ako mas musabot pa ko tinud-anay yung buang kaysa tao nga di tinuod nga buang pero nagpabuang-buang lang. Unya kisa may musulting bibot. Oh, ngano, madlo ka? Ako, Goryo. Ako'y musulti niya nga di makatarunganon ang iyahang pagpanghulga nimo. Og ako siyang ingnon nga dili sa tamahadlo kon magpasaka siya og kihabatok data. Aw, ako sa sisultihan anak nay. Kamo giduhang musulti niya na. Musulti jud ko kapil tay. Ipakita na ko ni Bibot nga di ta niya masayon-sayon. Unya ako sa may sulti nako. Ay, suba ni mo, Goryo. Oh, suba ni mo. Kung doon na kay gustong isulti niya, nga wa ni mo mauyon niya, isulti. Nga mahadlok man ka. Di man ko gusto gubot hala. Hilom diha ay. Kung makiglalis bitaw ka na mo, mulabaw man yun ang imuhang tingog. Kung di rin na mo, mantigo ka mga tarungan. Nga nga di makakahimuan ang ato kabibot. Maminaw lang una ako ninyo. Oh, sama diha. Kamoy una pagsulti. Umusigunda man lang unya ako. Suma ni mo, Goryoha ka. Wala ka nasab ka? Bago pa gani kang naabot? Wadto ko silang andot. O sakay mo ato ka silang andot? Wadto ko kay kuhaonan ako nga akong ngitik. Ay, naon sa ko kabibot. Ano kung arisgado man kay kang mo adto dito? Nga doon naman kay atraso nila. Ano sa to? Kuhaon ni mong itik? Ha? Katawanan kay ka. Anong katawanan man? Wala gi ko magkomedya. Kuhaon ako ang akong itik karon yung adlaw. Sabay nahitabo ni mo bibot. Umura na magkagilamat. Wa ko maunsa. Pabutan ko din Kay digbalik na ako, kuyog na nako din ang akong itik. Diyos por santo. Wadyo ko magkasabot ni mo bibot. Naradin lang ta maglalis yan ha. Basta kay seryoso ko, ikaw makals ka lang ha. Ato na ako sila si Ando. Ay, ako ginakuyawan ani mo ang kabuang nga buhaton, bibot. Ha? Na, lab ka na noon sa kagbalik sa itik ana na mauray imo. Labkan ba oroy? Tanahon talaon niya. Diya sa kabren. Hello, uy. Naunsa naman itong hana, uy. Wadi ko magkasabot yung bibot na nagkanta-kanta pa. Wa ba ka mayapag ni tawhana, no? Dut, tinadalian ang kapiling happy partner. Katubis ni sahon sa iyang gipili katong may pagka-brown niya pako. Oh, may nung Clay. Kay nakapili din siya. Duda kong happy, Dut. Naibog na siyang daan na ng usa. Dalit mo siya nakabirig. Mo siguro hinungdan nga makigbuwag din siyang DC. Mura na yung nakadaot ni Happy, Clay. Kung natao pa na si Happy, maglabad na itong uwanan niya kay magtuman mo na siyang gusto. Di ba sa gusto luyahon si Happy, Dut? Gusto din siya lagsikon nga partner ba? Kisa bagoy di maluya ni Happy, Clay. Kugiham sa kay na siya. Pigyan kita ng Happy, Dut. Kuyaw kita noong nahimo pa siyang tao, Dut. Dagka mga babae nga mga sakit. Walang di siguro kabarog usak buwan. Na, nakapili na magyuga na siya. Ang problema lang na to, anik, kung kinsay mo kasal. Kinsay mo kasal ron na nila nga namatay na magkato si Ingkuburing. Mo ni problema na to, Runda. Sige lang, mangita lang punta. Ngita ta. Adot, paglay. Oh, Chok! Adot, oh. Ay, lagay pagdali og lakaw, Chok. Kay napakay kay samad, napakay samad. Ani si Bibot, nangita ni mo. Nasab? Asam siya? Tuas gate. Wa pasudla sa ato mga sakop. Asam kayang tuyo? Ambot wa ko kibaw. May tingali nga imo siyang atubangon kunon sa iyang tuyo. Bueno. Sige. Atong ariyon, Clay. Tanadot! Kining mga tawhana ako sa ning iapil og lumay aron dali kong makasud din og akong mahikap ang itik. Niya na sila si Anto paingon din Migawas na gikan sa bahay. Ako lang sila paabuton din
Say, ato. Saman. Ay, Ha? Dibot. Paklay. Saman. Bot, be. Saman. Andot, mayong hapon ninyo. Paklay, apir. Diko. May hapon sad. Sa may nagkayos hapon, bot. Ang suloy mo ka din eh. Ha? Kining ni ako kay gusto ko nga makig peace ninyo o magpasalamat Sa unsa man, bot? sa inyong pagpalit sa kong yuta. O ikaduha sa inyong kuan kining paghatag og pagtagad nako bisan tuod og doon natay mga prinsipyo nga nagkasumpaki. Okay ra na, bot. Moro na imong gani? Ako andot kining mahimo ba nga inyo kong pasudlon kay doon ako'y ihangyo ninyo? Isulti lang una imong ihangyo. Ha, bot? Palihog lang, bot. Una ka na mo pasudlon, Bitaw, isulti bot. lang una. Wala, masulti ka sa imong ihangyo, bot. Kahi ay. Ngano ka ni ay. Ako ang kining dot pake. Mahangya lang ko. Yung si mo nagibot-bot, nagibot-ibot ay. Bisag kadiyot lang, wagi ko na utang toyo. Oh, promise pa oh. Hmm? Kining may mo ba nga bisag kadiyot lang god. Inyo ko nga pahikapon sa itik. Muhikap ka sitik? Kap. Unta, kung mahimo lang. Po ang nagtinutok kay lang sila ni Paklay. Basig mo na ni. Anong gusto man kamuhi kap si itik, bot? Na di na mahimo. Pasensya na kay ka. Bisag kadiyot lang? Delikado kayo kung muhikap ka sa itik, bot. Wa siya makailan ni mo, ug wasad siya maanad ni mo, mo nga di, gyud siya pwede ni mong hikapon. Mao. Ay, bisag ko alagin mutan alag ko niya, bisag kadiyot lang god. Di, gyud. Mao good. Binuang na ni ay. Wagit sila muuyon ako ay. Mga ilamig pasaylo, bot. Pasensya na ka, bot. Pasaylo, bot. Hindi mo na mahinaw ng lubot ng akong Paklay. Sa pasaylo ba? Pasaylo. Pasaylo. Wa mi tugutan. Wa mi tugutan bisag kinsang muhikap o mudo si itik. Okay lang. Okay. Di ka subo jud kayo na mo, bot. Ha? Di gyud. Kini na bitaw Di higayon na. gyud mahimo, bot. O sige, padayon, bot. Kini na bitaw higayon na bitaw. Human ini na ko mubalik pa din hi. Bisag kini lang higayon na nga makakita ko sa kong itik. Mo lagi. Di ka subo jud kayo na mo, Mga bot. mig pasaylo, bot. Di gyud mahimo, bot. Oh, hay naman si Bibot Andot. Wala. Cok. Lakaw na. Kung sa magkuno iya toyo. Kitawanan kayo? Nianin siya sila kay gusto ko na siyang mutanaw og muhikap si itik. Ha? Yawa. Puro na iyang toyo din eh. Moro ko na iyang gani, Cok. Perti niyang pamugos kay muhikap lagi kuno siya sa itik. Nga gusto man kuno siyang muhikap sa itik. Kung sa may iya rason. Kay siya ko ni tagiya. O gusto lang ko na siya nga muhikap ug mutanaw. Murang tong nakasyabos Bibot. Insi magpahiyom. Wa, kwan, lahi bitaw siya kuan pinahiyuman, Kaya Clive, no? kita ka na mga pahiyom sa mga nakasyabodot. Huh? Yung naan na gid, maghay kayo ba? Katahapan din kayo iyang lihok. Ang nias kong nauna, Cok, basin og iya unyang hiluan. Mao sa na ako isulti nimo, bot. Mayo kay wa gyud niya siya pasudla. Awa, Cok, eh. Kuya ko kinis Bibot sir. Kaya bisin na siyang doon siya atraso na to. Nguragwara niya. Oh. Ang miyaging hitabo. Isog siya kanuhay nga, makisuod na to. Kuyaw siya, kuyaw kay intro. Kay miani ko no siya kay mupasalamat ko no siya nato. Nga atong gipalit ang yuta. Yawa. Mo na iyang po? Katingad-an kayo ba? Nga, karon na lang siya nakauna-una og pasalamat. Nga, napalit naman unta nato ang yutas miagi pang mga adlaw. Mao gyud. Unya pasalamat sa kuno siya kay ato kuno gyapon siya gitagad bisag duna kuno tay mga nagkasumpaking mga prinsipyo. Oy, natahap ko Paklay Andot nga aduna siya dautang plano. Sa ingon anang diskarte, Cok, mailhan na kayo. Nahibaw ta nga wag yun na siya sa bokabularyo ni Bibot. Wa sa iyang bokabularyo. Nga mag-iningon siya ni anak. Ay, magmatngon lang yun tang tanan. Kay sigurado ko nga si Bibot aduna gi kana di gyud mahunong sa pagpangita og paagi aron makuha gyud niya si Happy gikan nato. Ay posible ka na sir. Kay bisag mag-unsa pa siya. Si Happy lisod king kawaton. Kay makaila kay siya kun ang tao dunay daw tang tuyo. Delikado pa. Kay, delikado kayo. Nga, makatilaw siya sa santako ni Happy. Mao, wag yun. Mao nga kutob sa atong mahimo ato gyud siyang balibaran nga mamugos gyud nga musuod dinhi. Mao ginatong buhaton, Cok. Ginanta bitaw ka? Unya, mahibong ka pa. Nganong balibaran kanila. Pero imposible kayo kay ilang ko balibaran. Nganong imposible man. Nga doon na makiatraso nila.
Naon sa pay ka bibot, uy? Wa man na nimo mahuna-huna. Pero bisan pa. Usa bisan pa. Wa jud kong kasabot imong katarungan. Adi na mahimo. Mulakaw ko. Oh. Anong kalit pala ka mulakaw? Asang ka paingon? Di nila ka. Na ako'y balik ko no ganto. Kisa pa balik ko nimo. Mubalik ka sa ilang andot? Dili, lain. Kinsa lagi? Basta, paabutan lang ko din, kaya doon na ako'y klaruhon. Hoy, Bibot! Tinutuhan ko, Bibot ka diyot lang! Hala, uy. Naunsa naman tao ni tawhana, uy. Masang kinahitapok ining Bibot? Mura man siya guwa siyang huna-huna. Tay, kaon sa dito. Naunsa ka po kasi ka magtungok diha. Kain mas nanay ni mo, Bella. Naigibuhat sa kasina, tay. Kaon sa dito lagi. Nala ko'y ginahuna, day ba? Naglibog ko na. Asa ko magkakitag kwarta ining ibayan ni Bibot. Anong mahuman na ning problema, ha? Sagdi lang. Mangita kog trabaho ug tabangan ti ka nga makabayad ng kantidara nga imong utang adto ni Bibo tay. Naaman sila sa andot. Pasudlo magkagtrabaho. Ako tusang paluapon. Ayaw lang tay. Pasagdahin na lang na sila sa andot. Mangita kag ato. Ug di ta mag-agad nila kay maikog ta. Ano maikog man ka sila may mitanyag ana. Pasagdahin na lang lagi nga mahinumdum sila. Wa masad pa magiskot si andot anak ko. Wabitang pinumduman, basing nalimot lang, Ay, hala. na, paabuton lang ko nato ko. Kay basin og doon na pa sila gikabisihan. Nakahuna-huna magani unta ko. Nga unsa? Ngadto ko manguam og kwarta nila. Tay ay ginagbuhata tay ha kay uwaw kaayo na. Ato mo sa nang bayaran, total mo trabaho man ta nila. Misaad ba sa tus andot na ako nga himuon ko niyang manager. Baya ka tay uy. Hala. Ayaw lang lagi kay maikog ta anak nila ni andot. Mayon tago sila sa andot level kay di magito mo balibad. Kunya mantigo sa lang mo sabot. Kay mga buutan man siya, di pa niya si Bibot ka salbay, sa mga itong tawana. Na basta tay, ayaw ginagbuhata. Mangita lang ko taglaing paagi nga mabayaran nato ang imong utang ato ni Bibot. Ayaw ba sultis na ni mo ana ha. Muday na ba ito kasuko, magisukutang utang. Adik ko musulti tay, basta di na nimo buhaton nga mangutang ka nga ato nila ni andot ha. Goon magugay ko bila, nga di kong kabayada yun ni Bibot. Basig iya kong ikiha, mapresyo ko, hala. Uy na prisus utang tay, uy. Musaad bitaw ta nga ato kinang bayaran. Ngano di ay og ato na nadadatahan, hangtod nga maimpas na. Hindi siya musugot nga itong datadatahan. Gusto naman siya binulto nga bayad. No, di siya kapugos na to, uy. Kay wagod tay kwarta, gud. Magpaabot siya nga makatigom ta ng kantidara. Sa makataon ta makautang ini, hala. Tabangan ti kaog hangyo lang Bibot tay. Kay kung mamugos man gud kanina siya nga pagbayron ka, aw. Ha? Bantay lang gud siya. Tinot, mahalo ka? O lagi. Hangyo na to siya nga ato nang hinahinayan og bayad. Bisag binuwan lang gud hangtod nga atong maimpas. Pila mo kaya ito ibayad niya sa binuwan? Ngano dayo ka ato siyang bayaran og 3,000 ang buwan. Musugot na singali siya anak tay, oy. Kadugay ka ng maimpas, no? Bahalag dugay basta makabayad ta niya. May lang utang madana itong hangyos Bibot. Basta tayo mo og ginatong isaad niya. Bisag bahimuan na to og kasabutan. Ang ako lang di mo sugot, mapreso yung kwene, hala. Aw, papriso na lang gud tay kun mauhon man gyud. Mao, aw siya! Saba tay. Gusto sa di ka mapreso ko. Sige makagiskot mo priso ka. Di mapriso ka. Amahan biya ko ni mo, uwaw kayo na mapreso tas utang. Leksyon sa da nimo tay nga sa sunod, di na gyud ka magpataka og pangutang, ilabi na sa mga taong questionable kay kinaiya. Na pag pinaliha sa imong inahan, basta pangitan na ito nagpagay. Usa man ang kalakihain ko. Ngawaman mo salir ang imong lana nga lumay. Yun na. Unsa man kitay ning isyuha na nga waman mo salir. May mo ba nga imo na kong sisayan sa tanan? Di ba mao man ning lana para sa itik? Unya kini siya, mao ni ang lana para sa babae nga ako magustuhan? Unya matud pa nimo nga bisag kinsa babayhana nga ako pangulitawhan, baka gusto gid nako ug maako na siya? O bitaw. Sakto. Unsa man ang ulitaw na ka? Wa ba? Mo na ja. Kining duha ka lana, ako ning gida ngadto sa tag-iya sa itik. Unsa man ang tagiya sa itik, babae o laki? Mga lalaki na sila. Doon na sila kabuok. Gigamitan ako sila nining lana para sa tao aron masuod na ako sila. Pero wa man mo salir. Di na pwede sa mga lalaki. Para na sa mga babae. Nanon ko'y lumay din para sa mga lalaki. Muna mong gamiton. Wa man ka busolte na ako anayin ko. Ang ako na hinumduman nga kining lanaha para ni sa tanang mga tao. Wa ko'y gisulti na oy. Ang akong gisulti,
Bisakin sa mabayanan nga imong magustuhan na. May mo gab kung imong gustuhan. Pero, way labot ang mga lalaki. Porbida. Wa man ka magklaro na ko, ana. Ay, waman sa kamangutan na. Kininong lana, kung gusto ka, ako ning hatag nimo para ni mga lalaki. Ay, magklaro tabi. May na magklaro ta. Sabi ni, para ni sa mga laki nga wa makauyon ako. Kung gamitan ako sila ini, mahimo na silang suod ako, mo ba? Yes, correct. So, mao ni akong gamiton. Isod na sa mong bulsa. Isod. Balik dito, unya pakiksuod nila. Kay sigurado ko, nga way segundo, mauyunan na kanila. Sure gid ka? Sigurado kay kuana. So ay aron nimong mapruiba nga kung sultin nimo. Bueno. Ay, pagulat. Daghang salamat. Ako nang kwaon. O, dala. Bantay bitaw. Sige, parin ako. Kadot. Saan naman saan? Ang pahinungod kay. Palihog lang ko og gagbong gas kaon-kahon. Ingko, ako lang unang utangon. Mupahinungod lang niya ako nimo kung musaler na. Wag na siya mo saler. Di na mo epekto kundi ka mo pahinungod sa mga duwende. Kinahanglan nga mo pahinungod juga. Pila man sa 10,000 lang gihapon? Kinahanglan 10,000 yun. Kaya ron doon ay katumanan ang tanan. Nga naman si Happy Androt nga inyo maning gipasagdan sa gawas. Ako na lang isundan din kay pasig adunay magbinuang. Ay, ako nang gibiyan og tuyo si Happy, Chok. Kay, sayo kaya nang nanghagis ng kwarto. Nang hagis? O, Chok. Unyari ko din sa gawas. Pangita na ko. Ningita kong happy, oy. Bantong rawa dito silang kwarto. Naade mo din sa gawas. Ay, sayo na ako nang gibiyan si Happy. Kay, nanghagis man. Panglambos ang sira og bungbong sa kwarto. Ha? Hilasa di ko ning itika. Mao dito nadungog na ko ganina bungtag. Mao gyud. Dako namang uo ni mo happy. Nga nang ni sapi, dot? Ha? Mura mo usab ginaya ini? Wani sa mo usab, Clay. Gipakita lang niya din nato nga di siya pwede nga tangkalon siyang kwarto uban siyang bagong asawang itik. Ay, bantayanan na gyud kayo ni si Happy Androt. Kay basig asa niya siya paingon. Mao. No, mo na problema na to, dot. Kaya kung ato siya pasagdan nga maglaro-laro si Happy, dako kay posibilidad basig interesado siya sa mga badlugong mga tao. Sa, Dako nga kung pagsalig ni Happy, Clay. Di ini siya basta-basta nga mabinuangan kay maayo man kay ni mga ratis, Happy. Masad Pero dili ka kumpiyansahan Androt. Kay ang tao maayo kay mangitag paagi. Mausad. Ay laka-balakat yo. Niya mamis pa, Clay. Di na namo pasagdan si Happy. Mausad. Sige lang, mausad. Dot. Kadiyot lang, dot. Uy. Awa, Bot. Bot naman, dot. Si Bibot na napaingon nga ni. Relax lang ta. Kini. Relax lang lagi. Bidan na sa ngambog sa kumo. Ayan na sa kumo. Relax lang lagi. Sige lang ta magpakita nga mo tag nahadlok niya ba. Ay. Mayong buntag ninyo, Andot. Bot. Paki. Nasuroy na pa lagi ka. Bot. Uy, di ba si Happy man eh? Kung sa may atong ikalagad ni mo, Bot. Ay, ito baga. Gayon ko na ni Ron. Magkuha ka ako. Itika niya sa way labad sa uo. Magkamitin na ako. Ang lumay sila na. Kining, gusto. Andot, ni ako kay kining gusto ko. Ato na lang kalimtan ang tanan nato mga kay ubos o pagdumag. Mutingog ko. Okay. Mga ilog kong pasaylo, Bot. Mga ilog pasaylo, Bot. Nga mutingog ko. Diyo na rin, nagsultin mo? Nahimo ng lubot ang akong pangan. Ayaw bugal-bugali, Clay. Mga ilog pasaylo, Bot. Clay. Tiyo na rin, nagsultin mo? Huwag ko magbinuang pa, Clay. Tarungan ang akong pangan. Ha? Huwag ko magbinuang. Sinsiro og tinudalay kining ako gisulti ninyo. Nangayo kog dispensa sa ako mga sayop na nahimo. Mo na, Clay. Sakit ang Pagay ulo, pa sa ilobot. Sa nasulit, Clay. Lobot. Andot. So, sa ato pa, Bot, di namin mo sa mukon pa sa among pagpuyo din No? Dili na, Andot. Di na ka mangilog sa mong itik. Dili na. Pero kining pwede ba nga mahimong kining muhikap ko sa inyong itik kanara? Okay, Bot. Pero tayo pa sa. Ay, lagi gisumpay. Di ba lubot makibot? Okay, lagi. Pero tayo pa, ganong muhikap man kas among itik nga wa naman kakay interes niya. Bisag muhikap lang gud. Di day mahimo.
Ayaw mo kabalaka. Wala ko'y plano nga bawion pa na ako ng itika na. Kining kami bibot, nalipay kaimi nga nagadungog gikan nimo nga magkauli ang ato mga maayong kabubuton. Pero aron ay mga butang aron mapasig-uli ang tanan, no? Kinahanglan nga bayran gyud una pinaagi sa hustong hustisya ang mga sayop nga angay yung bayran. Unsay buot nimo ipasabot, Robin? Ano ba? Ang buot kong ipasabot nga gusto ko og kalinaw nga tinud-anay. Ano ba? O kanang kalinawa, matuman lang pinaagi sa husto nga hustisya. Nakasabot ko sa imong pasumbingay, Robin. Mm. Kay nagtuo manggod ka nga ako may responsable sa kamatayon sa akong ginikanan. Natural lang na, bot. Natural lang na, bot. Tampangan tani. Aron mawa ang among mga pagduda diyan nimo. Mana? Kinahanglan nga mag-agigir una ni og husto nga pamaagi. Mana? Mao ba? Ako nalay mo puno. Gusto ninyong isulti nga ikiha una ko ninyo aron makabot o baybawan gyud ang tinuod, di ba? Wa na'y problema nako. Uyon ko niya na. Kung doon nagyoy pagduda diri nako, kamo, ala, ikiha ko ninyo. Ug ako nang atubangon ng inyong mga pasangil dinhin ako. Basta sa kung kasing-kasing karon. Gusto sa pagkalinaw, nga unta. Di na ta magdinog tanay. Salamat sa pagsabot bibot. Andam nga mo pasaylo nimo kon mahanay nato sa husto ang tanan. Na. Bueno. Kung mamanggani ang inyong gusto, hala sige. Buhata, kung unsa may gusto niyong buhaton diri nako. Bueno, may mo na bang muhikap na ko sa inyong itik? Ayaw pang hilabot-bot. Bot. Pisa. Ay, tagi mo. Ay, pang hilabot-bot. Kundi makibot, mabut-bot. Di pa mahimo. Kunyal ka makahikap sa mong itik kung mag-ulit kita sa tinud-anay. Atong nga may kabubuton, bot. Time para good. Ganun ikaw magbuot. Ganina ka na, ha? Malubot, makibot, bot. Hawa na! Ay! Ayaw ko kalihi. Ay, ikaw ako mahikap sa itik. Ay, kung ibot. Bot, okay ra nga muhikap, ha? Pero kinahanglan nga wa kay daotang buhaton sa itik. Sincero, ugwa ko daw tang buhaton andot. Isaad na ko na ninyo. Nala, sige. Okay. Hikap lang. Hikap. Happy! Hello? Ayay. Hello, Happy! Ducky! Dali! Come on, baby! Tik! Kuwag na nakita. O, naginig kayo na. Ako, naginig etika ka. Okay na, bot. Okay, bot. Husto na paghikap. Bahala ka niya. Okay, bot. Oh, kabuotan ining etika. Uy, anad man ikay ning... Kung ano doon man dahil ng tao. Pugit-lay! Buisit! Buisit kini mga tuhanan eh. Ay, ikaw, manggod. Di ba ko ka patuusultihan? Giingnan ti ka nga maglikay lang una kanila. Ikapila na ninahita po ni mo. Nga gikulata gitamparos ka sa itik. Ikaduha na, bibot. Ug wa gyud ka maminaw sa akong tambag nimo. Sakita sa kong naong ko eh. Ay! Daga na kay kaguboy si mong naway. Tungkol sa santakos itik da nimo. Makalakot. Ay, ambot lang nimo, bibot. Kung maminaw ka palang unta na ako, no? Di ba ka maingon ana ba? Kato kang albularyo mo usa sa nakaingon gid ini ba? Gipatuo ko ditong animal nga dako sa mga lumay ko no. Nga lana. Unya dito, way hinungdan. Ay, ambot lang nimo, bibot, uy. Nga nun, naabot pa dyan ka ni ana mga butanga. Naglibog yung ko nimo. Ano ba nagpailag ka man ni ana mga butanga, ha? Dami kay pagkaunog COVID buang eh. Abi magulang og tinuod gyud ang lumay. Oh, leksyon na nimo, bibot. Nga mag-amping o magbantay dyan ka kanunay. Kaya daghang kayo mangingilat karong panahon na. Salbahe sa gid katong itika to da. Ngano kang gidumtan man ko niya? O bright man ka ng itika. Basta nung itudluan nagmaayon lang andot. Saon ka na ako ini no? Huwag tayo esperansa ni anang itika, bibot. Kung mahuon na. Di na mabawi nimo. Kano nakasulti man kanya na, Bren? Ay, sama! Sa mga nahitabo sa imong mga sakop og diha nimo. Doon na ba'y usas imong mga sakop nga nakapiog ni atong itika? Kung di magid nako maangkon tong itika, Bren. May pagtablahon ko na laning tanan. Ha? Usay po may pasabot. Mangita kog paagi nga katong itika mamatay. Paatyo nimo ang itik. Puslanan. Para tabla ang tanan. Ay, unya usaw man yung pagpatay lagi. Nga abtik mo kinang itika. Kung planuhon gid og maayo, Bren, do nagimahimo.
kanang di sila makabantay. Nga sa ato pa, di na lang ka magtinguhang maimo pa itong itika. Aron imong mapahimuslan ang iyang abilidad. Nabuisit na kay ko ini. Mas maayo gid nga patas na lang ang tanan aron way magmahay. Kaysa magpadayon ang kadato nila ni Andot nga wa gid ko idaganan. Una-una, abayag maayo ang imong plano, ha, Pibot? Una ka mo aksyon. Kaya nakita ba ako ni mo, no? Nga pulos ka ron pakya sa imong mga tingungha. O kinahanglan nga tabangan ko nimo niini, Brenda. Ay, wag yun mahitabong ipasagdan ti ka, Pibot. Kanunay kay nangayo sa kong tambag, pero dilit ni mo buhaton. Pirmila ni mong ipalapo sa pikas ni mo dunggan ang ako mga tambag. Pasensya ka na kay Bren. Hmm? Admitado ko anak nga daghan na kay kong sayop nga nahimo. Pero nini mga tungura akong ipaniguro nimo nga di na kita masipyat pa sa ako mga pagkabuhaton. Huwag maminaw sabi ko sa imo mga tambag. Hay kabala ka, Pibot. Sa di pa ni mo buhaton ang imong mga plano, ako'y agda. Ha? Tabangan di ka kutob sa kumahimo nga mabawi gid nato ang itik. Sa unsa nga paagi, Bren? Ako lagi bahala. Isalig na ko ang tanan. May hapon! Hi, Bella! Uy, ikaw maguday na, Miss Bren. Ay, kumusta na, uy? Taw-taw na sabgit nga wa ta magkita. Ay, nakatungog kong may bakasyon ka man kuno sa Valencia? Oo, Bren. Ay, kadaghanas ka usaban nini sa inyong dapit, uy. Tingali, maayo kayo pag-atiman ni Andot ninyo dinino. Kaya nakabalita ko, nga kanang gituko diya sa iskina, ospital man kuno na. Mao sa ako nahibaw-an. Ay, kaswerte sa mga tao din uy. Nga gipanggagid mo nila ni Andot. Kay mga maayo man silang tao. Tuoy, sa may akong ikaalagat ni mo, Bren. Pasensya ka na kayo, Bella, ha, nga nakasamok yung ko nimo. Ni ako kay... Gusto lang ko makapahungaw sa akong problema. Yun sa may imong problema? Okay na pa din mong mapaampit ko sa akong mga problema, Bel. Man siguro yung kaso. Sige, isulti lang ang imong mga problema. Kuan. Nag-uul manggug ko kayo. Wa na ko'y trabaho sukad nga nasira ang negosyo ni Pipot. Mao pa? Pero ganun di man ka mga play sa lain. Namay dagang nang hire og trabaho. Bright, biyak ka. Ug usa pa, gwapa sab. Naapit daw, pero gagmay na kayo offer. Uy, wabi ko maanad ang mga ginagmay. May mo pa nga imo kung tabangan? Naunsagod ka, Bren. Nganong arigod taong ka mangayon ako og tabang nga mangita pa man sa gani kog akong trabaho. Nga mangita pa man ka. Ginaman sila si Andot nga andam nga mutabang nimo. Wa ko magsalit nila, Bren. Bisag ako pa silang mga suwet. Gusto ko nga mangita kog ako. Sayang ang higayon. May mo pa nga imo kung tabangan aron nga i-recommend ko nimo nila ni Andot. Ha? Bel, tabangi ko, be. Gusto ko nga mo apply nila ni Andot nga makasuot ko og trabaho. Nganong magpatabang pa man ka na ako? Diretsuan na lang sila. Total, lagailan man sila si Andot nimo. Siguro ko nga dawaton kanila kay naabig kay nahuman. Gusto ko nga imo ko tapangan. Kay sigurado ko nga kung ikaw ang muhangyo nila, di maging sila mo palipad nimo. Please, Bel, tubangi ko, be. Nakinahanglan jud kaayo kong trabaho. Hinaot nga imo kong i-recommendar nga to nila ni Andot. May mo pa, Bel? Ha? Ay, unsa may toyo at tong babayhana? Ay, magpatabang ko na siya na ako na nga makasuot og trabaho silang Andot. Unsa? Magpatabang siya nimo? Uy, ngano kung ikaw igipangayuan niyag tabang? Ngano man dai siya og siya nalay mo diretso nga to nilang Andot og iyang hangyoon. Ngano moagi pa man siya nimo? Ako bitaw siyang giingnan anak nay, nangatarungan mang kyud. Kay maayo ko nung ako'y moingon kay suod ko numi ni Andot. Onya, unsa may imong tubag? Miuyon kasabdayon? Po ko mo pasalit niya nay, uy. Lagi. Ako lang siyang giingnan nga, ako lang tan-aon. Kay di ba lalim nga, mo pakauwaw taog hangyo sa mga tao bisag suod pa nato. Abi pa lang, nagpahimusta si gayon. Ayaw siyag tuho kay wa ko'y saling dagway ni adtong babayhana. Maayo man sagod siyang mihangyo, nay. Pero di ko ganahan nga ako mohangyo para niya nga nilang Andot, uy. Ay, ayaw gyud, ha? Wa magayon nato na buhata para nato, sa lain na bag tao. Og usap pa, di pa sa suod ni adtong babayhana. Anong anhiman siya magpatabang nimo? Na, ambot lang ato niya, nay. Ay, be, ako nagsugo nimo ha, ayaw gyud nagbuhata.
Ayaw paghisgot sa iyang pangan sa atubangan nilang andot. Kay wa gyud ko'y salig sa dagway ni atong babayhana. Nganong agik-ik man kag maayo da Clay. Wa pa ko kabubundot. Sinta mo gapon. Katong gilabkag mais bibot ni Happy ba? Kung lang lang paro siya sa itik. Nimo sa bitaw ko atong itabuwa Clay. Pero human adto, naluoy siya ko nga nagtan-aw ni Bibot. Nga napuno sa huboy ang iyang mga naong. Human kulatahan ni Happy. Naluoy ka? Luoy sa katawang ko. Maluoy ba di ka ng mga taong kriminal doon? Magpasalamat taklay nga bation gapon tagkaluoy sa mga taong kriminal. Kay mga tarong man tang mga tao ug di man tasama nila. Ako dot. Huwag ko maluoy. Kung wato ito pugi sapi, tingali ha. Di ito may tsurang naong ni Bibot. Pero kay bulungan lang kay Kleba. Kaya nga nung gikontrahan ni Happy si Bibot. Wag ka yun sa dagway. Ha? Wag ka yun. Nailaw mga kahulugan na tuklay. Kung nga nung ingon adto ang gibuhat ni Happy ngadto ni Bibot. Makailam ko ng baldito nga tao si Happy dot. Pero sa gagmay pamiklay, may kinumdom nga gihilabtan mi ni Happy. Ha? Kanang itika, maayo kay na namo. Ipahagwa pa manggani na ni Papa kaniya to diri namo. Nga nga nung kadot no? Nga suko mo kaya niya sa Happy? Karon? Muna ida kong pangutana. Ito sa no? Mailam ginang hayop. Mailam kaya sa Happy na to. Ngali, kung makasulti pa na si Happy, Clay, bitabi na nato kung unsay hinungdan nganong iya tong gibuhat ang pagkulata ni Bibot. Bitaw, sulti mo na tabian kaya na. Mo di ta katingog, siya masig tingog. Pero lagmit yun. Pero may mo man nga ito pangutan si Happy dot. Kaya kasabot man ang itika. Muyang-uyango man nag-ato pangutan-on. Sakay mga posible na itong ipangutana niya. Malagi ato pangutan-on. Masa lagi ato posible ipangutana? Buta to kung gipatian ba siya sa dagway ni Bibot. Pang nasuko siya, ha? Pangutan-on ta. Wow, kayo na sense na pangutana. Uy, ayo. Yati na. Ang siyempre mga may pangutan na dot. Gusto na ko pangutana sa Happy kung kuan ba, kung doon na ba siya nahibawan sa kamatayo ni Papa o Mama? Bitaw no, to no? May pagtagaan na nagsilipon niya atong tiksan. Ayaw, iwa ko kay signal. Bitaw. Kag-load. Bitaw dot, murag may ng pangutan na hada. Nagiunod. Biliba na mo, nagiunod ha. Unya, ato sa siyang pangutan-on. Kung may kalabutan, bas Bibot aning tanan. Naiunod sa. Tanaw puros bukog. Walang, kutob lang sa itong mononaan ang mga pangutana. Ha? Nga may kalabutan sa issues kamatayon sa kong ginikanan. Atong ipangutanan ni Happy, pasin pa rin tuurog doon na sinibawan. Mas may pa. Tana, dito mo lang eh. Mintas, kuwan pa, presko pa ni mga unod. Ato pangutan si Happy. Ayaw hunungi ang imong trabaho. Kay ako, muhimusap ko sa akong diskarte. Uy, mohulong ini, friend. Kani, mas midasig mi karon. Kay pirmi mo makita ang itik nga gawas no na kayong gawas-gawas silang koral. Oh, kung suylo kayo na nato. Kung matiming lang magdusara ng itik sa gawas, sigurado gyud ko nga mapukot yun na mo siya. Pero ayaw mo kumpiyansa. Kaya kanang itika bright kaayo. Ug makailas siya og tao nga muhimo og binuang niya. Ibutang tao bright ang itik, friend. Di ko mo tuo nga malabuan niya akong ka-bright. Kitawagod ko. Tao kontra mananap. Posible kayo nga malupigan ta. Oh, pasidaan ning ako ba? Kay listo na kayo mo kumpiyansa mo. Mabulilyaso na sa punya mo. Unya simba kog madak pa na hinuon mo. Delikado kayo. Kubla ka. Salig na ko, friend. Kudaw ha. Basta kani pahimangno lang ko ninyo. Nga di gyud mo mahimong masipyat. Kay masyakoy na gyud unya taay ni. Ito magdalis, ha? Ito magdalis ang butang, friend. Makita ba yan sa buhat, ba? Basta minundaron karon nga naano ko nakitang bintaha para na to. Ayuha baya gid ha. Kay ako, maningkamot sa baya akong paagi aron makatabang sab ko ninyo aron nga makuha gid nato ang itik. Sa mayong batong pagi. Kutob sa kung mga naunaan. Sa lagi na? Basta, may bawra lagi unya ka.
ang mahinungdanon nga di jud ta masakpan sa atong mga pagabuhaton. Kay daghan ta mahimong kontra kung mahibaw-an ta ini. Sila si Andot ug labaw sa tanan si Pibot. Mayang buntag, Noy Guryo. May kay nasuroy ka din eh. Kumusta naman mo, Noy? Okay na. Okay na, may Andot. Kabos lang gihapon. Usuroy ra ba tami sa inyo, Noy? Naunahan lang minimo. Ay, okay na, Andot. Nahibaw ko busy kay mo kay. Dagan mo gatiban, mong ako na miyan hidin he. To rin, Noy. Kaning, nasultihan naman to ni Musbila, Noy, no, nga ako siyang hatagan og trabaho. Oo, ako na siyang nain nandot. Okay ka siya. Bisa ko sa trabaho nga inyong ihatag, iyang trabahoon. Hala! Hala. Nako'y trabaho nga ihatag na, Noy. Wala. Mayong taog muyon siya. Wala problema, Dot. Muuyong itos bila. Bisag unsa pa inyong ihatag ang trabaho. Kay, kamo na ko na mitanyag, hala. May no, Noy. Muadto niya ako karong gabi sa inyo kay ako niya siyang istoryahon, ha? Kining, may bubag mangutana ko, Dot, kung unsang trabaho ang inyong ihatag ni Bila, hala. Himuon ako siya nga akong personal assistance. Unsa man na, manamahog aircon? Personal assistance, Dot, unsa nang personal assistance? Ano ba ka Dot? Daghan og function nga akong personal assistance ni Kuryo. Oh! Pwede sab siya mahimong personal advisor. Ay, Pwede sab mahimo na akong spokesperson. Ay, o ka akong executive secretary. Ay, nakalimot ko. Mauli na. Kinindot na ka. Nindot ka nun. Nakalimot lang. Hala! Hala! Nigamit sa karhala. Well, sunod ka ni Moy. Di na ba ko gagamit, anak? Kaya gihatag ko ng bibot. Oh. Nindot ka na imong balita. Nindot ang trabaho sa kong anak. Kana kung musugot yun siya, Noy Guryo. Di na lisod ng trabaho kay na naman siya pirmi sa iyong office. Ang ngayang siya kong anak-anak, Dot. Sigurado, haong ka na siya ang abilidad. Siya kay akong gusto nga kuhaon ni Guryo. Unya, Dot, pila mo siya sweldo anong trabaho, hala. Depende lang na ni Bila, no, kung pilay gusto niya sweldo. Isang pilay ang pangayon, ako'y hatag. Wow! Kanindot anong paminaon, Dot. Uy, hala! Malipay kikas Bila na, hala. Ikalipay sa yun ako, no, kung malipay sa Bila. Unya ako, usa may ranggo ko. Ha? Usa may ako ranggo. Naam ka kay hatag sa akong posisyon. Himuon sa tikang sekretary na. Secretary of National Defense. Itigbantay sa kalinaw din eh. Sino, Dot? Lagi. Hala. Hala. Nindot anong trabaho, Ang ayan, sige kuhan na, Dot. Ang din sa ato, mamina man. May tahod man ako. Secretary. Mo na'y angay namang posisyon eh. Secretary of National Defense. Tukad ako na kurang goy. Kanus amo ko magsugod, Dot. Ay mo ba na yun? Pero magpili una kang mga sakop aron imong himuon mga undersecretaries. Hala. Very good, Dot. Karon dayon, magtigom kong mga tao aron mapurma dayon ang among kusog. Hala. Ikaw na bala, Noy. Ang mahinungdanon nga magmalinawon karon na ang atong dapit, nga way kagubot o way mga daotang elemento nga masaag sa atong dapit. Ariglado! Hay, Bila! Abiyang! Hay, Bila! Abiyang! Hay! Ganogod ka, Goryo. Ay, Namura magkagdahol migasan. Bila, hain! Bila! Hoy, saba, oy! Nasiyang kwarto. Nga bang mura magkagdikutasan? Yaw ga, panyas, Bila. Doon ako yung good news niya. Bila! Saba, oy! Saba, di na pwede mag-istorya ta, di ba ka magsinggit? Nay, good news! Unsa lagi ng good news? Good news kayo, Abiyang. Unsa nga good news? Nagkasultihan na ni Miss Andot nga. Si Bila, himuon niyang personal assistance. Unsay personal assistant? Trabaho! Kaya personal assistant si Andot nga pwede sa bahimong titambag. Unya dako kay sweldo. Abiyang, Bila! Saba lagi. Baya, kada kong ampay baya ni Muguryo, no? Basta gani dakong sweldo, no? Abot sa imong agtang imong katawa. Sulbad na! Imong Sulbad na nga itong mga utang ini, Abiyang. Sulbad na nga itong mga utang. Kaya hasta ko, kitanyagan kong trabaho ni Andot. Himong ko niyang kwan, Secretary of National Defense. Kuyawa, sa yun ang anga ni mo, no? National Defense yun.
Wa ka kiyape, Goryo. Ha? Nganong wa naman lang kahimuan niyang chief of PNP. O kaha, hipes barangay tanod. Sa pagtuan mo, Andot, kapitas barangay. Ay, ganit tinugto, di ba nagkauli no? Ilam pa. Nahambugiro naman sagka. Di na ba, di nalipay ka? Di na ba sa bastang gihatang nga tahas ni Andot rin ako nga og ni Bella? Uy, likod kayo ng mga posisura. Tingali, no? Ikaw rin nagbuot-buot ang mga posisyon na, Goryo. Imo gitingaling gibuladahas Andot dito sa ila, no? Ikaw tosihon di karon. Ay, patakagyawit diha. Di ka uli na ta! Si Andot mismo mo initanyag ang mga posisyon na o gani maingon pa siya nga bisag pila pa ko ni pangayoon nga suldong Bella iyang ihatag. Di ba niya bisag pila? Di sa'yo nang kailang istorya bisag pila? Murag nagduda ko ang pagkasulti, Ada. Murag imog yung giulo-uluhan dito sa Andot. Murag mag-away itag balik ay niya biyang. Di walik ko mag-ulo-ulo. Iyan ang kabubuton. Bisa pangutano ba ni mo sa Andot? Manihim gid sir kung gabi. Has Bella. Bella! Aba lagi. Hoy, paminaw. Paminaw. Masuway bitaw ka nako, Goryo, ha? Kung mahibaw-an na sabgay nako nga nagpakauwaw ka dito, aron lang ka mahatagan og trabaho, alisto ka lang nako. Ako gyud mo pugong ni Andot nga di niya idayon ang iyang mga tanyag nimo. Happy! Happy! Oy! Hain ka! Pastilan, mauna ni Ron. Hapon na ra ba? Hain man tong duha si Andot og Paklay. Nang gawas magkalit, ug gipiyaan man ang kwarto ni Happy nga abli. Ay, ni Mayo na. Uy, tora sa Happy. Happy! Happy! Oy! Happy! Yun na. Duha ka tao. Uy, murag katahapan kining ilang mga lihok na. Kinsa makakani mga tawhana. Ato sila paingon dito. Miliko sila suot sa kakahuyan. Uy, murag si Happy ang ilang gisundan. Mutipas ko laing agyanan. Ato sila. Di gyud ko masayop. Si Happy gyud ang ilang tuyo. So kaya akong buhaton ini. Basin ilang kawaton si Happy. Delikado ni kung ako silang badlungon. Basig adun sila itang mga hinagiban. Kinahanglan nga makakita kong paagi nga masanta na ko ang ilang daotang laraw. Masapagwikan, pe. Dito na sa gawas nga awa mo nang hinamo. Ikaw, pe ba? Nagdut ka rin kinidot. Ni gawas ni. Gawas ni gikan. Ni suroy na sa ni. Ikaw, pe ba? I'm just tiyo. May tao din, eh. Masina siyang kwarto, Dot. Dot! Unday! Si tiyo, eh. Naraman rin ka diya, tiyo. Paklay. Adun ni mga tao. Ha? Unsay doon na yung mga tao, tiyo? Ana yung mga tao nga gustong mukawat ni Happy. Dali, kuyugi ko. Yun na. Unsay mukawat ni Happy nga ni aman si Happy. Waga kita, anak. Ha? Nawala. Uy, niya din ni Happy din, eh. Nawala. Pero kuhaan na siya, tiyo. Gikan na siya sa gawas. Kay, mau pa man sa'y among pag-abot. Nga, bagusan ni namo siyang nakitaan gikan sa gawas. Mau! Yun na, dito pa man ni siya sa gawas. Abi mo ganin ako, kuhaan, nadagitan ni siya sa duha ka tao. Kisa man sa mga tawanan, sir. Ha? Abot lang wa akong kaila, pero namatikdan ako sila nga ilang gisundan kaganiha si Happy. Doon na sila mga daang pukot. Sa? Doon na si daang pukot, sir? Oo, lagi. Doon na. Kinikumo ko. Basing gani ato silang maabtan. Tanakli. Sige. Umoy. Tara. Ato. Tao ko na to sila si Pitos. Aron, masikop na to ng mga tawanan. Tanadot! Muan hito karon sa Andot. Ug matud niya, iyagi ko kang istoryahon ug hangyoon nga mutabaho kaniya. Himuon kanya personal assistant ala. Mobalipat lang siguro ko anak tay, uy. Di ko anang assistant, uy. Ala! Balibad ka! Kung gusto si Andot tay, dini man to gahapos Brenda, sila akong i-recommend para himo ang personal assistant. Ikabilab na buang ka. Tay. Sa may nasusi mong utok na ito do ba di mong lain? Ikaw may nagustuhan yun ni Andot, imong personal assistance.
assistant. Ay, mutrabaho siguro ko sa iyang kumpanya, tay, pero di ko anong personal assistant ko eh. Lainan ko ng trabaho, kaya ko may bago na sa akong trabaho. Nung sabi agay! Sa yun kintabaw, matun niya andot, igo na kamutabang umutambang niya kung siya may buhaton para sa ilang negosyo. Hala, tay, gisayunan ka, ana. Kalisod ang trabaho, O sabay na kayo suya na, hala! Imo man siyang paminaon, imo naman siya paminaon, hala. Unya kung tanaw mo nga di mayo, imo siyang tabagan kung unsay may niya buhaton, hala. Kapuyaw ba ang trabaho, uy? Amo yun, lagi ko tayo, mo trabaho ko ni Andot, pero di ko anong personal assistant taon. Uy, wag ko'y hanaw ang mga butanga. Dili, tuduan ka. Sa iyo nalagi kayo na, hala. Oh, Goryo! Naanasag ka ng imong style mamugos, ha? Ay bang, ikaw ba? Ay, apil-apil. Maggubot magita ni. Ay, lang apil-apil. Nagkauli na naman ta. Hadukon. Kamuras bila ang isurahin din. Kami rin duha. Magsulti. Gano'n di ba kuno ko mo apil, nga inahan magkumbila? Istorya na rin sa mga anak. Wala labot inahan ini, hala. Nahuman na baya tagsabot, Goryo, ha? Nga di yung ka magbuot ni Bila kung unsa yan desisyon. Ayaw yung pagsigig baliks ono. Gubot ni Denny. Balik. Di gini siya mahusay. Sayang ni kinihigayo na abiyang, hala. Para nimo. Pero ayaw pagbuti ang imong anak kung unsa yang gusto. Kinala mamina og mo respeto kasab sa iyang desisyon bisag imo pa siyang anak. Na, di na ta maglalis pa. Kung mo ani manggid ron si Andot, ako ray bahala mo pasabot. Nagdum ka mga dagway itong katawan na, sir. Katimaan ka? Timaan ka ba? Tubog ako? Kuan, kining... Nandun ka? Nahinamdong naman ko niya na. Kung makakita ko nila pag-usap. De. Kato pa ka makakita atong mga naong nga, Chok. Dili na ko familiar ang ilang mga naong. Dili nga. O, di sab ko kasiguro kung taga-dinhi ba to sila kay... Wa mas ako maswito sa mga tao din sa fronteras. Duringan niya. Kung itig ilang tuyo sila, kinanglan nga, madakpan kitong katawan, ha? Malagmit mga sinugo to silang bibot. Mausap na yan sa akong hunahon na paklay. Kinahanglan nga magbantay tato mga tawahan, Chok. Kung ang itik yun ang ilang tuyo, sigurado ko, mga armado tong mga tawahan ug delikado. O, sigurado ko nga si Happy ang ilang tuyo kay ano naman sila daang mga pokot. O, sakto ka andot. Sigurado ko nga ado na gyud sila mga hinagibyan. Ato ni Pebaw sa tanan itong mga sakop, Dot. Nahugtan gid ba nilang palibot, ha? Kita kag palibot nga hugot? Pahugtan gid itong palibot. Kinsa itong wala mailhi, kinanglan nga, dakpon, imbestigahon na yun. Kana, Ako suryaw na ni si Noy Guryo ng mga butanga. Ano sinuguryo man, Dot? Nga si Pictos may atong gitasan, anang peace and order. Napay labaw si Pictos karon. Uy! Gitudlo na kong Secretary of National Defense Noy Guryo. Aron mapalambo pa yun ang kalinaw sa tundapit. Maya na si Noy Guryo kay kugihan magana siya. Imo si Lorenzana. Mapals! ay lisod yun ni kahimtangan karon andot. Ilabi na nga gawas no na kayo si Happy nga magkagawas-gawas sa iyang kwarto. Pito, Dot. Dako kinibitaha sa mga nagtinguha ni Happy. Kaya ng itik, di na ito bantayan usahay nga mo gawa sa siya iya. Hindi mo nang hinato. No, Daklay. Pero nahibaw tang tanan nga di gyud ganahan si Happy nga tangkalon siya siyang kwarto. Manghagis man. Oy, kung di ta makakita og maayong paagi nga mag-control nato si Happy, pastilan delikado gyud nga madakit ang itik sa mga daotang tao o kaha delikado pa nga adunay daotang mahitabo niya. Nagaway batasan is. Sigurado ko nga si Itik, Bibot Happy. nagdumot gyud niya ng itika. Ug di na gyud siya mohunong pagpaningkamot nga makuha niya ka ng itika. Maunay akong giingon ni mo, Harold. Na magbantay jud mo. Kaya delikado na kayo kung masaktan mo sa inyong mga lihok. Wala ka, Sobren. Ay kalarma ng balita. Kanindot tinuon ang tubintahay ng tungura. Kaya itik, halos kadadaw na mong makitan nga magawas-gawas ng kural. Ayaw ginyo sayangi ang higayon, ha? Kay usanin nyo kasipyat, dali ra kay mapapas ang tanan. Ug ang atong mga pangandoy, mahisamar unyas usa ka buwa nga mahanaw ra sa dayon. Relax, friend. Ako ning gibantandaan. Sigurado ko nga maato giliti ka. Pantay man bitaw. Harold, mag-istorya lang sa sunod higayon, ha? Kaya naipay ng Lulis Bibot. Bren? Yara malay ka din eh. Nangita ko nimo dito sa sala. Ni ako nagpangin sa din sa may terrace Bibot kay hayahay. Oh, milagro kayo ko yung kamong gawas karong adlaw.
Sabay ganahan nga magawas nga daghan makining bundog na ako sa naong. Hindi naman kung kayo na maklaro. Wa ko'y tuog usa ka adlaw sa pagsigi ko na huna. Kung ganong gidumtan ko maayo sa itik. Ay na naguna-una ag maayo. Kinahitabo naman na. Ang bugtong ragyo ni mong buhaton, nga magmat mo na ka sa sunod ni mong buhaton, kay delikado. Kunya ikaw, kumusta ang imong diskarte? Ay kabalagan ako, kay maantigo kay kumuduwa sa tanang butang bibot. Suportahilan siya ko kanunay sa akong pagkabuhaton, hangtod na makuha na nato ang itik. Wa pagi ka musulti na ako da kung unsa ng paagi ang imong gihimo. Gusto ko og surprise. Ay, nagkabalaga, bibot. Ako nang isaad ni mo, nga mabawi na nato ang imong itik. Basta kay salig lang yun na ako. Pasensya na kayo ninyo, Bel, nga nagabian may ugsuro din sa inyo. Ay, okay na kayo na andot, uy. Huwag ginay problema. Ay, gaya, basta ikaw, Dot. Welcome kay ka din eh. Unsa may gusto ninyong mainom, Andot? Tanang mainom, yatag din. Kape, unsa, gatas, juice. Ay, lamigin sa kunsa. Kwan, sa kunsa kan pabugnaw, pangapi, duganon ko ni. Pabugnaw, pangapi. Ikaw yun, pero kuan maron, panahon maros bugnaw, unsa man? Kape o pabugnaw imo? Kung kape na lang. Kape ka bugnaw, kape ka bugnaw. Ikaw yun, paklay na sige. Magkuha ko, ganyan. Magkuha ko, kape. Di na may maglangan pa sa among tuyo ninyo, Bel, ha? Ni amin ni Paklay kay amo jud kang kuhaon isip sakop sa akong team. Unsay team, andot? Team ba? Kana bang usa ta ka grupo nga magkahugpong alang sa kayuhan sa tanan? Correct! Saktong gisulti andot, Devil, team. Kami sa Paklay, doon na may panglantaw nga kayuhan sa tanan din sa tibuok Hacienda Hermosa. Gusto na mo nga apil ka nining among kahupungan. Usa ka sa among personal advisor. Bahin pa sa negosyo ka ng grupo, ha, andot? Negosyo ni si Abel, pero ang makabenepisyo ini mao ang mga kabos. Dili para nako, kundili para sa tanan nga naginahanglan. Correct! Correct. Gusto ka natin minuha, Devil. Kuhaan ka na mong personal advisor sa atong grupo. Kaya kami, misalig minimo nga makasukyot kag mga maayong butang kung sa may alang sa katauhan din Hacienda Hermosa. Nindot ka ng grupuha, Dot siya. Oh, nindot yung kayo ni Guryo kay ang ginansya adto man na paingo sa mga nakinahanglan. Guryo, di pa minor, ha? Uy! Bay drak. Suod man kita. Suod na kayo may ining imong amahan, Devil. Dili na Guryo. Sige, okay na. Daghan tag mga programang himuon ni Guryo, ha? Ha? Tinod anay kay ni, makaayon ni tanan, Nino. Sama pananglit sa atong pagpatukod anang ospital, des atong iskina, eskwelahan sa mga baryo, ug uban pa nga pulos makaayos katawhan. Lagi. Ditiyaw mo na. Kanindot siya na programa, ha? Paluwagi kay nabuwa sundot ang mata na ni Guryo. Nindot. Mo nga naunaan jud nako sa bila. Kay amo yung gipili ang mga tao nga dako kayo kasing-kasing nga mutabang yun sa mga kabos. Pero, wa para ba ko makasabay ng mga butanga, andot? Isuwayin. Imo na nasuwayan runday. Kaya tagan ka kay gayunan ng Andot aron mapribahan nimo ang imong kagalingon nga kaya ka na nimo. Bitaw, Bel. Dili man nilisod ng butanga. Pero napamasugidaghan nga mas angayan pa nako, andot. Bigya sa kabila. Kanindot anang tanyaga, bubalibad ka. Ay, balibad, Devil, ha? Tukong rin amahan mo. Paklay pa. Ay, do. Lagi-lagi ay balibad, Devil. Makaayo kinanamo og sa tanan. Kay nakita kinamo ni Andot nga, wag ginay, wag ginay laing angayan ini. Ikaw rin, ikaw ra. Suway lang una, Bel. Kung di ka gani kakawiyon, pwede raman sab nga mo back out ka dayon. Mao ba? Sugot na dayon, Bila. Sugot ka di. Hatagi sa ko gigayon, kutob ugma ha. Moingon lang unya ko ninyo kung makahukom na ko. Sige, narani mo, Bel. Okay. Among tahoron kung unsa may mahimo nimong desisyon. Okay. Salamat kayo sa pagsabot, andot. Unsa may akong ikaalagad nimo, Brenda? Nga ako dito, kay doon ako'y ihangyo ninyo o ginaot nga inyo kong matabangan. Unsa may among matabang nimo, Brenda? Kung mahimo lang unta, tabangan ko ninyo nga makasud og trabaho sa inyong kumpanya. Ha? Musud kag trabaho? Pero unsa may trabaho among ikadalit nimo? Depende dito.
pwede ko mahimong supervisor or Oh. manager. Bisag man sang posisyon nga mahaom sa akong profesyon. Niya ang akong record dito, oh. Ay, naangtan na akong background diha. Pwede ko ninyong i-hire anytime. Kaya sigurado ko nga magamit jud ko ninyo ni Andot sa tanang matang sa pagpalambo sa mga negosyo. Willing kayo ko nga mag-cooperate sa inyong team kung makahuna-huna mo sa pag-hire na ako. Bueno, ako nagihatag ni Andot ang imong resume. O siya nalay mo pahibaon nimo kung interesado ba siya. Ay, daghang kayo salamat dito, Ruben. O hinaot nga imo sab kong bulikan nga makatrabaho ko uban ninyo. Mulampos ka si Brenda sa iyang mga diskarte aron mailog niya ang itik. Kaya galaan ayo sa pas pagpaminaw uban pang masumpay na sugilanon. Happy Ducky Duck. Tagsuwat Emmanuel Sacol ubos sa direksyon ni Ray Arellano. Musika gipahaom ni Joel Bense, recording editor Randy Tayad, soundman Ricky Garing. Dalit sa RMN Drama. Muto ko listeners ang part 10 sa Happy Ducky Duck, no? O ano man mo atong basa ninyo yung comment kay okay naman ang screen, wala naman ga pabadlong. Murag luag-luag na paminaw kay di na maglabad ang og kanang kuan ning screen ba nga magsiglangas bitaw. So salamat ko kay naulian jud siya, no, mga ka-listeners. Nga ako sa subayon mga ka-listeners ag inyong mga comment kay mo na nabiyaan na gyud nato ni. Taas na taog nabiya sa comment. Nalipat na jud ko ani ka-listeners og asa to dapit ang last na to nga nabasa, no. Wala na yung paningkamutan nga makitaan. Kay giyaguan ra ba ninyo ni? Giyaguan ninyo og kanang giyaguan ninyo og type ba? Enjoy mo sa drama paminaw unya kalingaw sa dog comment, no? Sige. Basa ta sa comment. Si John I. Villacastin. Idol, hilig jud ko tig paminaw og RMN drama. Salamat sa bag-ong upload. Ug ako pud i-upload lingaw ko permi. Mamati diri sa barko, human trabaho, mao ako paminawon. God bless to you, idol. Shout out ko sa mga Villacastin family diha sa Cebu ug sa Karkar, idol. Shout out ko sa Villacastin family, no, diha sa Karkar, Cebu. Shout out mo ni John I. Ang sa ni John Al Villacastin. Waiting ako sa part 3, idol. Na-upload na itong part 3 sa Managlahing Dala, no? O sa part 4. Part 5 na po yung atingan mga ka-listeners, no? Salamat kay John Al Villacastin, no? O si Algin Corsiga. Kaangayan ba dihalog sa imong gi-adventura, no? Mawagid din itong view dito sa bukid ba? Dito itong makalaag na pagkubalik po dito. Kay, dito ito ay picture-picture, video-video ba? Kanya salamat kayo ni Algin Corsiga, no, sa imong pagtanaw sa tong vlog, no. Ug si Annalyn Buate, salamat lud kay na busy jud kog paminaw sa Limbo ug Monica. Maong dili ko maka-comment kay busy lud, shout out mo lang ako kanunay kay silent listeners lang ko. Salamat kay Annalyn Buates, no, sa imong kanunay pagsunod ug paminaw, no. Kanya si Junard Pulino, akala ko may part 2, nalingaw ba ako, hope ma-upload na part 2. Na-upload na nato ang part 2 ug part 3, no, aning Igala Hostisya. Kanya si na-upload ba ito? Nakalipat mo ko. Na-upload part 3, no? Sa Igala Hostisya. Part 4 na po sunod. Huwag ko masayop mo na lagi. Pasensya nagnasipet ko kay nalibog ko ba. Pag na-upload naman tingala na to. Sige lang, ato lang ng subayan doon. Salamat Junard Pulino, no? Si Love Heart, kanindot sa drama. Uy, samtang nagtrabaho ko, sige po ko katawa. Salamat, Love Heart. No? Lingaw siya sa Father, I am your father. No? Makalingaw ka ng drama. Si Richie Sumili. Idol, asa naman ang imong mihabo-habo na usab? Puhon ato ng paningkamutan niya ma-edit. No? Di pa lang karon kay daghan patagi arrange. No? Salamat, Richie Sumili, no? Sa pagpaminaw. Sa Limbo. Si Cindy Bautista, thank you, idol, God bless you always. Salamat po mo, Cindy Bautista. No? Si Jared Timbuligi, Boss Part 2 sa Higala Hostisya.
upload na nato no. Nya si Rejan Latiban, wow, akong mga idol nako mo'y nagdala. Mao gyud nindot kining drama, ning Higala Hostisya. Action drama gyud ba. Salamat kay G. Rejan Latiban. Aisal ko Saibi, salamat admin, waiting gid ko ani nga drama kay Kulbahinam, amping mo diha basin na ice snake. God bless us. Salamat Aisal ko Saibi. Ug si MG si Roma, yes, ni ara jud akong gihulat. Thank you idol. Sa payan MG si Roma. No? Lini Omega, yes, na jud. Pwede buhian bangos kay mixed tab ang og dagat. Mao gyud dito sa bukid. Then katunggan dapat. Pwede ka buhian bangos na to mga bangos ato kasi sa unahan. Naguba lang to sa Bagyo ko no. Mura nga ambot og gibuhian pa bagbalik ng doon sa fish pan. Salamat dai Lini Omega pag sa pagtanaw no sa vlog nako no. Annalyn Samson, salamat kay sumpay aning drama idol. Always amping idol, God bless you always nimo. Induta da idol oy. Salamat kay nimo Annalyn Samson no. Sa imong kanunay pud nga pagpaminaw. Ug si John Albel Yacastin, salamat idol sa pag-upload sa part 2. God bless you na anasad ko'y paminawon human sa trabaho. Salamat kayo no. John Albel Yacastin. Kanunay gyud siya nagsunod no. Salamat kayo. Aisal ko Saibi, salamat admin, finally katapusan na gyud. Nami diha kaon og butong admin dyan. Kanindot gyud diha muras among dapit sa Southern Leyte. Nindot ang tanong walang may kakuha butong ato kay napiktuhan mo to sa niaging bagyo ba. Nangagi kuso-kuso ang mga puno ag lubi. Naa siguro yung mga pipila dito no, pero wala na time ba kay mo. Kuha naman mo dito. Para isang adlaw. Salamat Aisal ko Saibi na sa pagtanaw sa vlog no. Kasi iMemes YouTube. Salamat sa part 22 sa Limbo listening here in Saudi Arabia. Salamat po iMemes YouTube no. Nya si Jean Ruiz. Wow, this is it. Excited ko sa ending ani. Salamat God bless. Kawaw sa palibot ni mga idol. Salamat po ni Jean Ruiz no. Sa kanunay pagpaminaw no sa pagtanaw sa vlog. Si Annalyn Samson, wow, kanindot diha idol oy. Unsa na diha idol katunggan na diha. Katunggan gyud to. Ito among gisuroyan ba. Nya, salamat kay Annalyn Samson kay tanaw din mo sa vlog no. Salamat kay no. Si Lingil Habman, hello sir, thank you jud kaayo sir. Isa pa yan Lingil Habman no. Nya si Amorlina Alcala, salamat sir Jan amping diha sa kanunay. Salamat kay Amorlina Alcala no. Si Jean Ruiz, nindot kayo ang ending jud super satisfied. Salamat kayo Jean Ruiz no sa naminaw sa Limbo katapusan. Na si Jenny Oliverio na human na jud no. Salamat kay nalingaw jud ko sa pagpaminaw og drama. Salamat kayo Jenny Oliverio. Mga comment din sa katapusan sa Limbo no. Nya si Bonifair Kinal. Salamat idol from Prosperidad Monte Vista, Davao de Oro. Ganahan kayo ko ani nga drama. Naminaw siya sa Happy Duck. Salamat kay Bonifair Kinal, no? Naminaw siya sa Happy Duck. Si Joseph, akong igagaw din eh. Gawas lang ko dili ni Bea makapiright inana gaw mo play kag RMN drama. I-edit na gaw or kinahanglan gyud i-edit gaw kay og di i-edit sigurado man nga copyright gyud. I-block pa gani basta di tarong edit. Muna nga edit niya siya gaw. Si Lingil Habman, halal, last na di ay ni Ron, thank you for everything, Sir Idol, thank you jud kaayo sir. Salamat po kayo Lingil Habman, no? Unya, si Chiripay Lingatong, thank you Sir Jan, mayon ta, daghan ka pa ma-upload na drama, kay nagbata ko og drama maninaw. Salamat kay na dun sa YouTube, ang mga drama, ganahan og favorite jud nako. Again, thank you so much. Salamat po nimo Chiripay Lingatong, no? Parehas kita na nagbata o paminong drama ba. Ug si Dilifan, DYHP na ang uploader man po ni si Dilifan sa una no sa mga DYHP drama. Nasa ang episode na akong gipangita. Naminaw siya sa Father, I am your father. Salamat kay Dilifan. Si Lina Omega kung asa na naikaratula bawal magtapon basura dito po sila ng manlabay. Ang bitaw kalibog ni ibang tao gid mga kalisina. Pero pag ug sa istorya pa pilosopo. Unsay imong istorya sa pakon man nga tignangay karatula nga bawal maglabay gyud.
Ug multahan po magpakilo oy, masakpan ka mga multahan na jud. Salig na kay mingaw to, way bantay ba. Labi-labi ba sa luoy kay lugar. Kay nungdon ta sa kanta na sa asin nga masdan mo ang kapaligiran. Salamat kay Lenny Omega sa pagtanaw di sa vlog. Nya si Saisi Morales, wow, ka nice. Salamat po Saisi Morales. Og sila si Do, thank you kay taas-taas dili ta mabitin. Salamat kay Lasido, ato gini panikamutan nga maabot og isang oras kape no. Di na lang ako parabian pag taas kayo kay bugat na pag inig mix dugay kay mahuman. Dugay kay mo mag-mix no. Taas kay oras pabuton magya. Magkadlawunan pa ta kanunay. Mana nga ako na lang dyan kontrolo na lang yun 1 hour kapin or 2 hours kapin. Junard Pulino dugay kayo ko dol mo upload og higala o siya mao na ngita usa nice drama ari dapita. Salamat kay Junard Pulino no. Diya pasensya kay malugay sa sumpay tungod kay daghan mo tagi arrange no. Ya, nagkuan po ta sa mga upcoming po nato ba nga ipuli. Advance na ganitag ka ng part 1 sa Lone Ranger no ma'am tanay ipuli na ko sa Happy Ducky Duck. Naunhan na to part 1 kay para kuan. Di na ko ganahan magpa-trailer kay mas may itong sugdan daan para ma-excited na mo asa nagsumpay. Nana dyan, mapaminaw ninyo ba part 1 nga taas-taas nito. Yeah, si Annalyn Buatis. Thank you, Lord. Huwag sa payan, Annalyn Buatis, no? Junard Polino, thank you, Idol. Huwag sa payan, no? Junard Polino. Yes, si Cindy Bautista, thank you sa sumpay, Idol, from Baguio City. God bless all. Salamat kayo, no? Cindy Bautista sa Baguio City. Salamat sa mga pagpaminaw. Annalyn Buatis, ang ganda naman ang ending ng Limbo. Thank you, Sir John, sa kanunay yapon na pag-upload. Salamat po ni mo, Annalyn Buatis, no? Sa kanunay pagpaminaw. Junard Polino, nag-uol ko pang hitabo ni Mama ni Raul, iya papalabaw na ang baby. Salamat kayo, Junard Polino, no? Naminaw siya sa Igala, Hostisya. Kanya mga ka-listeners, apotong sila nato din, no? Tiwasan nato ng pagbasa o comment dito na sa drama nga si Agaton, ang bait nga mato, no? Sa part 7. Magbasa tayo tiwas sa comment, no? O mo to mga ka-listeners, thank you so much for watching o for listening. Amping mo kanunay. God bless at ang tanong. Advance Merry Christmas.